Ang Shine FM, kituyo pagbunga aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Dios nga tuwa sa langit mao ang atong manluluwas. Siya dili mo biya ug motalikod kanato. Busa kini usab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong puganang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios linuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugsot kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Ayo buntag sa tanan igsoon. Mahal Ini nga dapit sa kabuntagon nga ihatag sa Ginoo. Bisan Kumusta man ang iyong mga kalibutan pagkatulog, inyong pagkatulog karon sa inyong kasatag sa mga panimalay. Salamat sa Ginoo sa imong nga kinabuhi, Pastora Evelyn Romano Himina, maibuntag kaninyo diha. O kadto na siya mensahe. Maayo buntag sa tanan, maayo buntag sa tanan igsoon.
kanunay nagasunod ni ato nga programa Luzon, Visayas, and Mindanao. sa trono mo. Salamat sa Ginoo sa tanan nato nga mga kaigsunan usab dinhi sa Balok kapit sa Pilipigan. Headed by Pastora Evelyn Pastora April Miakal Turan. Ayan na kanyang tanan diha. Sa tanan karon ka mosulod sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao o sa laing mga nasod. Diya sa dapit sa Sweden, sa Singapore o sa Saudi Arabia, labi na sa dapit sa Riyadh, Igsoon. Salamat sa Ginoo. Labi na sa atong mga kaigsunan nga kanunay usab nagasunod diha sa Bahi City, diha sa San Jose, o diha sa Bulon, Pindoy, o sa tanan na igsuon nga nagapalibot din sa Shine FM 95.3. Ay buntag may buntag kaninyong tanan adlaw karon nga Huwebes sa 15 igsuon sa bulan sa Pebrero. Kanya ila na lamang ka adlaw igsuon mahuman sa Pebrero. Magpasalamatan ang Ginoo nga dali lang ang adlaw, dali lang oras. Napakita ko kumpiyansa igsuon kay basig unya matabsat na sa atong gininhawa nga tagapagadaw. Ang aming size Ginoo kanunay ni nga atong kinabuhi ug atong mingkon at labaw sa tanan. Dili lamang nga atong pasahon, dili lamang atong memorization kundi sa tuwing application igsuon. Mao nga nining takna ug dapit sa kabuntagon ang puso kani nga mao nga programa ang imong pulong ilang parahan sa mga tiil kahayag sa mga lagyanan. Makita ka na sa Salmo 119 versikulo 5 sa isabag ang programa ni Pastor Gideon, ang pulong mo kinabuhi ko. Yung 4-4 dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi mabuhi ang tao sa butang pulong nga magagula sa bangba sa Diyos. Mao nga mahinungdan ingon diha sa Mateo 6 versikulo 93, apan pangunahan ninyo pagpangita ang gingarihan sa Diyos ug ang pagkamatarong kay kining tanan magabutang igadugang ra kaninyo. Tingtag na og dapit sa kabuntagon ato unahon pagpasalamat ang Ginoo mga butang nga para sa imayas Ginoo nga mao ang pagtuon sa pulong sa Diyos. Salamat sa Ginoo dili dapit sa diha sa taghatap mga kaigsunan nga matulta sa atong mga kaila igsuon. Alas 3 pa lamang naka-open ang ilang FM radio sa ilang panimalay. Kung sa tanan nga mga FM radio karon nga naka-open na sa inyong kasatagsa ka mga panimalay tutok sa maabot ini nga to nga istasyon sa Shine FM 95.3 na kanunay gayon naglanaw-lanaw nining mao gatapit mga mao nga usa sa atong listener o viewer mga kaigsunan nang may sinabot mga kaigsunan kay mga Latin word na mugawas igsuon mo na iyang i-replay mga kaigsunan. Muna nga bisag usaon na kung ingon nga istorya lang kung in English kay para makasabot ang ginagmay wa mag-connection akong ipinisaya sa audio wa may sinabot. Muna nga iyang ipadala igsuon kana nalamon mga kanta nga mga Christian song nga i-convert mo sa ilahang language mga igsuon mo lang matakusan na ito mga kaigsunan doon ay mga insidor sa nagalaing-laing mga dapit mo gamit sila mga translator muna manikamot ang mga kaigsunan nga mga sabot na ginagmay o Chinese Arabic mga kaigsunan doon sa mga Spanish nga language araw mabot ng mga nagalaing-laing taos kalimutan mga kaigsunan natay mapalang yes o no raman salamat sa Ginoo may buntag ka natong tanan igsoon ining tagna og dapit sa kabuntagon. Muna nga ang ipasalamatan na Ginoo kanunay kita nga nagmainito labi na sa dapit sa bulod mga kaigsunan. Matulpan ni Ma'am Norberta yung 76 na kung hapon pa
pastor nawala mag wifi connection. Munang gahapon iso na putol ang ato nga mensahe diya sa Facebook Live. Although atong gitanayon to igsoon ato ang mensahe. Munang akong ipasalamatan ng Ginoo ini mao nga dapit. Wala may wifi connection usahay. Pero dili na mo ipabag. Aron dili na to ikapadayon ang mensahe sa Ginoo. Ato nakita sa Hebrew Kapitulo 10 versikulo 1 hanggang 17 nga nag-isko diha mga kaigsoon kus Ginoo si Jesus nagpakamatay sa makausa alang sa tanan. Mao nga kana na pulong nga igsoon mo na atong batayan kung pangutana sa atong kinabot kapila man siya magpakamatay kadagan or kausalan. Mao nga angayan nato ng fokusan, mao na'y angay natong isilsil sa panguna-una. Nagkas-alang siya, nagpakamatay para nimo, para kanato o para sa tibuok kalibutan, kas-alang. Muna nga, maipunta usab sa Davao City Government. Tanong na usab nga nagasunod din ang atong programa o nagapaambit nini. Untuk sa maabot karon sa ato nga frequency or power nining mao nga estasyon dili lamang dinhi sa nagapalibot kung dili abot sa laing mga nasod mga kaigsuonan. Mao na nga ini nga trabaho igsuon dili kasi gitawag kung yano-yano lang sabton sa tawo kay sakripisyo sa ni sakripisyo sa pagtuon, sakripisyo sa tulog. Hindi ka manikaw kung dili mo disiplinahon ang imong kaugalingon digon ta kamatag sayo iso. Nang may buntag sa tanan nga nagapaminaw karon sa FM radio nga nagapalibot dining mao nga dapit. Ikinahanglan nga atong itunan o ikinabuhi. Dili na mo itunan ikinabuhi usab igsoon. Dili man pwede igsoon nga magsige kag tulo niya. Walay aplikasyon, wala may kapustanan. Mao nga dapat atong tunan, atong ikinabuhi. Kanang ikinabuhi na ana sa i-apply na natin nga igsoon. Kung sa imong gitunan sa Biblia, mao na imong gawas imong kinaiya. Pero kung magtuon ka sa Biblia, lahi igsoon ang imong kinaiya batasan murag dili balik awat ba. Kung sa sautan pa na maigsoon mo raman imo kana ibang kanang asin pabutangan mo butangan mo kalamay mag-away na oy asgat mo tamis hindi ka kasabot sa imong pagtilaw pero kung lulog yun asin yun siya pero naisaso na tamis mo dili ka kasabot igsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan karon kaming watch sa Facebook Live Luzon, Visayas ug Mindanao. Walang medyo taas-taas ning atong diskusyon ini. Kahapon igsoon about bungkus gugma. Tungod kay nag-celebrate magod ang tibuok kalibutan, wa man kunas Biblia man. Kay kun imo sabton igsoon, kung nag-celebrate ka lang ba sa adlaw sa Pebrero 14 sa gugma pagkaugma si pwede din imong kontrahon imong kontra. Mao nga ikinahanglan ato Dios na sabton ang pulong. Pagapos sa tanig sabon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Ma'am Norbert Yudratsi. At kanunay siya gatang igsoon. Matol pa niya. I-open sa alas 3, wag pa man ko ka-open. Alas 4 pa man, alas 4 naman ko nakamata. Nakaroon igsoon medyo sayo-sayo tayo nakamata. Nakamata ko alas 12 mga kaigsoon kay kapag-akpak na maling sipirit. Hindi ko sugang hangin gabi Kaya unang ko to'y hangin may igsoon. Mura mag kamay-kamay tulak. Murang pagkukulit man. Usog ayaw, lupad ko ng mga diri dapit area igsoon tungkol kay sa amihan at pagkainay area diri pero sa bagat dili ayo wa ihangin wala nga magkapasan na igsoon ato mga ilayas mga pag-ampo labing kamahanan o mahigugmaon pa nga Diyos amahan
Salamat o Dios sa imong pakiguban o sa imong pagbantay o sa imong pagproteksyon sa matagusan mo mga kinabuhi Ama. Salamat o Dios na ikaw nagatiman sa tibok na kong panimalay sa among tulong ka mga anak sa pumugaman even sa among kapigas kinabuhi ko karon sa Cavite, Bacoor. Lord, uban sa iyong mga kaubanan samtang nagapadayon pa ang ilang pag-practice sa maong pag-training sa isla paglili ang ilang mga kasing-kasing una-una o sa labutan ang matagusan nila ano nagawin kalampusan. Salamat o Diyos sa pirpirong angkang sa ilang pinikal sila nagpalampason o silang ganagan kung may kondisyon silang pisikal na bahin. Salamat o Diyos akong inilaran ang proteksyon pagbantay sa matagusan kanila. Ngayon ang imong nilikuan ka mga manunundang may mga proteksyon o mga bantay sa mga panahon. Hanggang sila maabot sa dapit na Saudi Arabia. Salamat o Diyos, lipid sa ilang matagsa ng pamilya na nabiling silang mga dapit. Ikaw usap ang magalikod kanila na sa panahon sa ilang pagpanagaw sa ilang buhay o Diyos. Ilang siya nga pasinati at pagpakamaayo. Ang imong pagkabutan na Diyos mo ay sa mga labas sa tanan ining mao nga dapit kaya ikaw mo na-supply na ikaw mo tago sa bisan kung saan mong panginahanglan kung wa kami ang mahimok kung wala ikaw sa mga kinabang. Salamat o Diyos bisan pa man sa tanan ng katawhan nga nagaplano sa pag-fellowship. Lord, ikaw pag-aaplita nunay sila mga kasing-kasing na ang desisyon o mga plano sila usap ining matuman tungkol kay ikaw maoy nag-monitor sa ilang kinabuhi. Imong mahimo, makahimo ikaw pagpahumog sa mga kasing-kasing. Sama usap imong sa imong gihimo dito ang paraon. Makahimo ka pagpagahin sa kasing-kasing. Magpahimo, makahimo usap ka pagpahumog na ini. O ikaw makahimo usap pag-abli sa mga tag-usap ang mga una-una sa labutan ng mga. Nadiin ang imong mga pulong, mga mensahe, ang kanunay na ipahibalo, among ipaambit sa tibok kalimutan. Mangita pinidapit ko na sa matag-usa o kami magkinaboy sumanag ni iniimahan. Salamat o Diyos sa kulik-kulik na igayunan o sa tanan karon na naminaw sa Scientific 95.3 o sa tanan karon nga mayroon sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao even sa laing mga nason. Lord, imong nasairan o imong nabalaan o kung sa man ilang makahibyan karon. Kung ano naman sila yung mga problema, ano naman sila yung mga balatian, ano naman sila yung ubusik o lanat ng kaso naman sa ulo. Bisan pa man arthritis, rheuma, bisan pa man cancer, ulcer, winter toxic, mga buyag-buyag sa mga engkanto, mga barang, mga daot ako kinigibalik dito sa kaway. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. By the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, akong gikansela ang tanang buhat sa kaway, o ako kanang gibalik ang tanang mga tulo, ang tanang mga lumalamoy o Diyos, kadilit kini maka-intervenir sa matag sa labaw sa tanan ni atong nagmay na dukon kanimo. Na imo kining masinuluyuhan sa imong abilin na dugo. Imo kining matabunan kanunay sa imong gamanan mga pagbo. Salamat o Diyos sa imong pagkamay pagabutan ng Diyos labaw sa kananining maungadapit. Napadayon ikaw magapamuhat, padayon ikaw magapangliho, nadiin ang imong Holy Spirit mo'y mulit nining maungadapit amahan. Kung salamat o Diyos sa imong pagkamay pagabutan ng Diyos na way sama kayo. David sa tanan ng kaigsunan nini sa palukong dapit sa Pilipinas. Salamat o Diyos sa kadasig kalikon na imong girestore pagbalik ang mga katawhan ang kadasig kalikon sa pagpalahutay o Diyos sa pagpangalagan nga nakanimo. Samtang kami nagapaabot sa imong pagpadayon. Salamat o Diyos sa paman sa tanan karon ng mga lagan mga sunod nining maong programa. Gikan sa Basay, gikan sa Cavite o Diyos. Bisan paman sa naglain-lain ang mga dapit Luzon, Visayas at Mindanao. Even sa laing mga nason, Lord Jesus. Salamat o Diyos sa dakong pribilehiyo kay gayunan niya ang mga tagpunamo. Aron kami makapaambit sa imong mga pulot mga mensahe. Nadiin ang imong mga pulot mga mensahe. Kanunay kini magapamuhat ka namo og labaw sa tanan amo usab kini kinabuhi. Isip kang abay sumusunod kanimo amahan. Salamat o Diyos bisan paman sa among extension manager Reverend Gideon Candelario nga nakaroon sa sitio Kalugran. Panalangin at pagbuwas sila sa tanan nilang mga panginahanglan, sa tanan nilang mga paningkamot,
sa tanan nilang pagpugi o Diyos, even sa maong nga kaumahan. O salamat o Diyos, diya sa pagsir, sa paamit sa imong mga pulong. Lord, ikaw mga panalangin kaniya, Ama, labi na o Diyos sa kahanginan o sa media, bisan pa man sa FM radio, mga pagkahimungan sa mga dapit. Lord, ikaw magahantay ni ini ang mga primo na ang tanang mga kagamitan o sa kinabuhisap ni Pastor Tim Ryan magkasaon. Ikaw sa mga panalangin ng protection kaniya, uban sa tubong niya kanimalay. O sa tanan ng mga DJ sa Sign FM, Lord, ikaw ang panalangin kanina. Salamat o Diyos, nangitap na udapit sa pagtagon sa amtang kami. Mga padayon sa pagtuon sa imong mga pulong mga mensahe, magahatod sa imong mga mensahe, Ama, sa nagkalaing-laing mga panimalay, sa nagkalaing-laing mga lugar o Diyos sa Luzon, Visayas, sa Mindanao, even sa laing mga nasod, Amahan. Salamat o Diyos, nilitak na udapit sa kabuntagon, kadungganan kay mayaan, na nganha na gyud kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Ang tanan magaingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo. Ano na yung minsay si Ma'am Norberta Yutrasig, good morning Pastor, o sa tanan nga pinili sa Dios, dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanatong tanan. Dalaygon ang Ginoo ay soon. Kanunay gud ang Ginoo nag-atiman kanato. Labaw sa tanan sa atong kinabuhi nga nakapatapatan sa sayong kabutagon. Kaya doon ay mga tao sa tibok kalibutan mo igsuon. Nga di nakamata. Ang balitaan na lang sa pamilya nga wa man ikamata, wa man kagawa sa kwarto, wa na di ay nikaging. Mao nga ito siyang pasalamatan na pinagi sa iyong proteksyon. Pinagi siya ang pagbantay, pinagi sa iyang pamilya nga mga pagkong na nagtabon, matod pa sa minsay sa awit. Diya sa Salmo 91 versikulo 4, katabunan ka siya mga pagko, tabunan ka siya mga dagat. O niya, ipin mga matay man ang nilibuan sa imong kaliran, mga katalagman, mga odyong nagapanglupad, nga mo'y mupana ni mo eksone kung na maunsa, naunsa man ang mga odyo, kanabang mga sugilanon bang mga sakit, mga pagdaot ba sa iyong silingan, sa imong isikataw, mga pagbutang-butang mo na sa imong mga odyo, mupana ni mo, aron mupaluya ba, pero kung naaka sa Ginoo, insakto na pagpun sa pundasyon, ibalik na ang sa kagiganan, maiksoon, aron sila mo'y maunay. Dapat sa Ginoo, maunay, pinaka-importante, kanang buhat sa kaaway igsoon, kung asa man ang gikan, ato na nila, sila may magsakripisyo, anak. Salamat sa Ginoo. Sa imuhang mensahe, Brother Raymond Candelario, amin maayong buntag sa tanan ninyo Pastor o sa tibuong mong panimalay. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi Pastor. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi gininawa nga iyang gipiyal ka nato. Labi na sa sayong kabutagon, away unong way buas ang mga mensahe nga kanunay gihatod nining maong nga estasyon dinhi sa Sign FM 95.3. Ini kayo nagasukat dini sa Sitio Balok di Maundar ang maong abalaan dini nga simbahan ikan pagyod sa itong mga ginikanan kanina. Kung nagtuko ko naglaog dili naman kini mao'y FM radio atong pagkadumalahon sunod to igisuon kung sa umalabot pag mga panahon mga FM radio nagapalibot ibin sa tibok Pilipinas. Mao nga giayon tao training, giayon tao pagpreparar sa tanan atong kapagkibuhaton. Kung mag-apply ka din ng trabaho, kung di ka kapasar sa training, di ka kapasar sa mga examination, tanan, even physical, di ka kato sa Saudi Arabia. Grabe ang ginawa kong physical. Sama usap na naku-apply ka PNP nga ang exam ni mo Doctor of Medicine pabubuon ka tanan okay lang iksoon kay ang pagbabae ang magpamedical babae man ang sab ang problema kung ang doktor lalaki kunya babae ang magpamedical kay pahubuon man ka tanan kay dili gani ka muhubo balik kas agi bao nga mas grabe iksoon unang wanay ulaw-ulaw magpamedical kang patukas lain nason mao magyuna requirements man na unang ikaw ug ako dunay requirements ang Ginoo
Kung naay kulang mo sa dapat ito ng kumlayon. Amen ba? Dili ta makaabot sa gingharian sa langit. Stricto magani mga apply tag Saudi Arabia, mga apply tag laing nasyon, mga apply tag PNP, o sa kanyang military. Mahubukon magani ka pag-abot sa medical. Mao nga ato nang i-illustrate. Magbuat ko ta sa gingharian patong ta sa langit ng dapit. Mahubukon ang tanan atong daang pagkatao. Okasyon ba? Tanan atong kinaiya. Pero Kristohanon ang tao sa kalibutan mo angkon, murag yapon, murag yapon klaro. Nasalamat sa Ginoo. Ato kining basahon na igsoon kining Hebreano kapitulo 10 bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 17. Aron taas taong angin igsoon mo nang kahapon ni kalitong collapse. Nawala igsoon bisag saon na kung balik din naging mabalik ang wifi. O niya, ibalik ko mga alas 7 or alas 7 kapi na igsoon. Una nga, bisan asa tingali ni nga sa sistema ni sa panahon karon nga mukalitra o collapse ang wifi connection kay dili lamang diri nga area kung dili sa uban pang mga area igsoon nga mawala gyud ang connection. Ako kining basahon igsoon kung aduna na mo'y mga Biblia, aduna na mo'y mga kasulatan diha sa inyo nga nahimutangan sa inyong panimalay sa mga FM radio nga nagasunod nining ato nga programa. Unang akong ipasalamatan sa pila na to kabulan may igsoon wa pa magitan na abot og 1 year. O niya ato nang nakita ang impact kanang resulta ba sa pagsakripisyo paghago na agoy hinaguan. Unang dili lamang gamay ang ministry sa FM radio, kundi dako ang FM radio, ang ministry sa FM radio tungod kay dili man sa sama sa simbahan nga ang makadungog sa mensahe anang adlaw lang, anang Domingo lang, anang Sabado o diha ra po sa sulod sa simbahan o tingali mo gamit kag sound system makadungog ang mga silingan. Pero ang FM radio mo abot ta sa laing mga nason, mo abot ta sa Brazil, sa Israel. O doon na napatoy mga magsigi na tong text nga di ko kasabot ako bitang binisayon isamot gyud ug wa gyud kasabot. Unang akong gitiksan nga dili lagi ko kasabot sa inyo ang language kay di ko Arabic, dili ko Chinese. Una nga ako silang gitrayan og sulay lang og in English ginagmay kinamot tay ginagmay nga nakuha nga in English yes or no. Agyon mo action isamot na hinoon. Gisindan ko mga music nga mga Christian song, although ilado maguni mo ng tao nga Christian kay kanang iyang profile ba walay mga gilad nga mga picture nga puro mga pagkaon, puro mga tanan nga mga, pero pagpasa niya mo profile sa imuhang makik-friend na ana nang nag-ubo-ubo kung sa diha igsoon wa na black ina direkta wa mo na katuman ng mga scammer igsoon o niya i-search ang ilahang mga higala kay kasagaran makik-friend mo karon mga scammer oy unang magbantay ta mag-amping ta igsoon unang wala pa diya ang Ginoo dugar gutang nga scam. Pero salamat sa Ginoo hangtod karon pila na ta ka tuig nga migamit sa muna nga kasagaran ang mga tao mabalaan nimo nga kusog silang musulod sa kanang kalihukan nga sa kalibutan mauna nga mabalaan na nimo musulod ng mga dili maayo nga mga picture kana nakasulod na sila o dili maayo nga grupo. Unang magbantay ta maigsoon sa Facebook uldo sama sa atong gibuhat kay dili maguni ordinary daghang makik-friend nimo nga wa gyud nimo mailhi sa tibok kalibutan. Unang na mo request nako ako dayon basahon ang profile, basaha ko daan. Ayaw dikta og sulod, ayaw dikta enter. Kay base pa lamang pagsulod na nimo ron diha. Pagbasa nimo puro na naghubo na nang imuhang i-click. Muna nga mag-amping ta igsoon. Sa itong kinabuhing pagkakristohanon mag-amping sabta.
Kaya kung dili ta mag-amping, daghan kay mga injector sa mga injector sa palibot pa, sige pang-inject. Unang dili ko na ikalimod sa atong kinabuhi. Nga katupong kusog mang-inject nga wa sa klaros kinabuhi pa. Wala laing lingaw sa kanyang buhi, nga sige pagdapat, paglipat, pamantay sa isang katao, unya wala kabantay o sa iyang kaugalingon kung sala na sila. Kung sala na taba. Mamangani, nga lisod ang tao nga himantayon kay wala kabantay sa kaugalingong puling, pero kadug nakakita sa puling sa uban, pero wala nakakita sa troso sa iyang kaugalingon nga grabe na kadako. Lisod ng kwaon, lisod ng tagtangon pa. Nataptapan naman sa troso kay di naman ka daw kay troso ba usa may troso. Bisag green, murag arag-arag na ay green kay madala na. Pero di na siya kadaong ano man troso naman. Unya sige pamantay sa puling nga gamay ra gayos puling sa uban. Muna sa itong kinabuhi pagkakristohano, dili na mo tubog sige na tagpamantay. Kanya wata kabantay sa itong kaugalingon ba. Unya kita na po'y masawayan sa itong silingan, sa itong isikat tao, magtotoo. Unang walay angay ang mga kristohano kasama ni Ana. Gahi mo tubo, gahi mo lambo. Ay magsige ram naglaban sa kaugalingon nga maoray siging sakto. Ikaw ug ako igsoon, hinumdumi ang katapusang paghukom. Maora gyud. Mao nga siguro una to kung naagyo ta si insakto. Klaro ko na to, i-clarify na to nga naagyo ta si insakto. Kaya kung dili kita lay magpulo isakto, nya di gyud ta isakto pinaagis pala ang kasulatan. Murag lain kayo paminawon, murag tibag pa. Ako kining basahon igsoon sa Hebreano kapitulo 10 bersikulo 1 ngantos 17. Onya sa katapusan niini nga bersikulo nagpakamatay si Jesus kas alam yun. Hinumduman na to igsoon, matagpusan na to kamagkinabuhi. Si Adan o si Eva nagpakasalakas alang silang nasibyan. Kato mo'y sala nga naagoy balaod ang Ginoo nga i-implement nga once magkasala sila, once nga makahikap sa maong ginili, di na gyud sila mahatagan og laib ang tsansa nga sila magpabilin sa area nga ilang nabutangan diya sa tanaman sa Eden. Mao nga sa pagpakasala gyud ni Eva ug ni Adan, wala gyud sila sa ilaha gitawag og sa trabaho pa posisyon. Ibugat magitong sala kay nga naman sa ilang pagpakasala diha naman nagsugod ang rason sa tao. Mao nga karon naghanag gyud kay rason oy. Di gyud gautdan. Unang di na to ikatingala sa ang mga tao sa kalibutan di sa mahuntan og rason. Mao naman ay natanong sa tao sa kalibutan, pero kung naa ka sa Ginoo kanunay ka nagpamando ni ini, wow, mao nga ang Ginoo na magapanarbaho nato dili ang atong kaugalingon. Atong basahon na amoy Biblia diya igsoon sa Hebreano kapitulo 10 bersikulo 1 ngantos 17. Ingon dire sa 18 igsoon, ingon dire, ang balaod sa mga Hudyo dili hingpit o dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang. Lanong giskutan man dire igsoon nga ang balaod sa mga Hudyo dili hingpit o dili sibo. Unsa man ang dili sibo, kana bang dili haom. Upalit ka ni kag pisa kanang litar, for example, pinaka-ordinaryong example na kay motorcycle dinis kabukiran kay maura magyud na. Pananglitan ang number ana, usa ka number masayop, dili na siya mo fit o dili na siya sibo sa usa ka motor nga imuhang giislan og gamay nga parte sa isa, like bearing. Ang imong motor igsoon kung mawat ana siya og bearing, dapat imo ginasang islan. Kay og dili na nimo islan og bearing, maunay mo padisgrasya nimo. Kay mo mugumot man na,
magsigi sa nagkagutkot, magsigig langas pa. Unang mga Kristohanon sa kalibutan, katong mga dunay disprensya, magsig langas, oy. Magsig kagutkot, magsigi pang isyo, magsigi pangutang-utang munay sakit. Mausap na sa kinabuhi sa mga katawhan kaniadto nga sa mga Hudyo nga dili haom ba mao nga sa pagkatao ni Jesus gisakto na o magani nga dunay mga pare kaniadto nga even si Abraham naghatag og tithes may ikaw ug ako kinsa man ta wala rata sa kumingking ni Abraham sa pagkadato wala rata sa pagtuo ni Abraham nga iyang gihalan mismo ang iyang anak nga mao si Isaac pag-testing kung tinuod ba gyud siya nga nintahod o nituos Ginoo gibuhat mo gitong Abrahaman unang ikaw ug ako kung ang imong pagtuo kulang-kulang lang na gamay igsoon murag di gud ka magbuhat ato sama si gibuhat ni Abraham mao nga ato ning basahon nga ang balaod sa mga Hudyo dili haom mao nga sa atong kinabuhi dapat kung unsay nas Biblia maunay atong paningkamutan ingon diri ang balaod sa mga Hudyo dili hingpit dili mahigpit dili perfect o dili sibo kanang dili sibo kung imuha ng palamlan o gamay o iklaro gamay kanang dili sibo kanang bang dili insakto pa dili haom dili paigo kay o mutaon gani kagpiri nga dili paigo usa lang ka number dapat ang imong gipalit mao kini sang number kay masipyat lang na only one uak ng buhaan na kanang gitakdan sa diring makay ang na uliki mo crack na wa nay angay wa naman na say likon mao nga sa atong kinabuhi nga Kristohanon dili pwede nga ikaw ray magbalaan pero dili tinuod balaan amen ba like for example ari ka diri sa karit continuity na asay gitawag input na apoy gitawag output kung ang input naa pero walay output naputol lang ang sa tunga ana na ana say problema mao nga even diri sa atong mga kagamitan kanunay man ako ni nga gi-examine kay mo kalit ra kawala ang speaker dahil ako dayon nga sugdon ang input going to output pag abot sa output wala naman iko kini sunog na ning speakera o niya kung naalang gani ang koneksyon naa sa tunga-tunga ang problema mo nang gamitan na to continuity tester amen ba mao nga sa imong kinabuhi karon ang Biblia basahan dili lamang sa tunga-tunga dapat tanan amen ba kay aron makuha nimo ang input o output o makuha nimo ang travel sa current sa usa ka kurente mausap ang pagbasa sa balaang kasulatan dapat basahon nimo tanan ang tibuok kapitulo kusog maganit ang magbasag dyaryo unsa nang mga comics mga igsoon magsiga magani natong mata labi na mga picture pag yun nga mga last hour sa namang laway pa musika ng mata bisa gani o katulugon na naapay kanang stamina sa pagbasa pero Biblia ingon na yung pagkakapuya mo ng trabaho oy kay gano man anong dili kapuyan magsige magkaigo maigo man yun unang diri mo action wa gyud tay liko-liko wa tay lipon-lipon bisyo binuhatan kailayan tanan koreksyonan pinagis balang kasulatan mao nga ikaw ug ako na ana ninyo even ganis mga Kristohanon nga naapay batasang dili mao koreksyonan man ani unang even ganis sa mga alagad sa Dios pastor magkagpastora diakono magkagunsa kadya sa simbahan basta Biblia gani basihan mga igo gyud ang tanan wow ingon diri
dili sibo ang sumbanan sa tinuod nga butang. Anino lamang kini sa maayong mga butang nga umaabot. Anino, moingon gani kang anino silip, pananglitan maglakaw kag gabi masilban kas bulan. Onya mahadlok ka kay basig na iabat kay agi mo ditong anino sige nga sunod-sunod nimo. Onya gingnan day mo ingon day kas imong ilagala nga giabat manuon ko sa akong alagya. Alabatan din ang diha. Awa na. Naghimo na kag-abat na igsuon niya ang imo pag yung ipasigilan imo rang anino di ay. Wa na. Anino ingon diri igsuon ato ning basahon anino lamang kini sa maayong mga butang nga umaabot. Ang samang mga halad gihalad kanunay matag tuig usa-unsaon man sa balaod paghimpit sa mga muduol sa Dios pinaagi niining mga halad. Kay kanunay man nga giselebrate sa mga Hudyo ang paghalad kada tuig. Mura pag birthday. Mura birthday nga ka-celebrate ka sa adlaw nimong natawhan nga sa kada tuig pasalamat ka. Kana ibig suon okay na. Pero kanang paghalad sama sa gihimo sa mga Hudyo aron pagwagtag sa mga sala kaniadto kada tuig o niya kato siya dili gyud siya haom sa pagkatao ni Jesus kas-alang gyud siya kas-alang siya gihalad kay nganuman siya mismo maoy gihalad ug nagpakamatay aron ikaw ug ako mapasaylo. Ang pangutana kapila man siya magpakamatay aron ka mapasaylo. Amen ba? Mao nga ikaw ug ako dapat maningkamot sa imong kinabuhing Kristohanon. Maningkamot ka na dili ka mabalik sa karaan nga kalayokan kay imo namang gihukas ang daan imong pagkatao. Ingon diri usa-unsaon man sa balaod paghingpit sa mga tawo di gyud mahingpit nganuman. Pag-una-una mga pananglitan naghimo og halad ala sa Disyembre moingon man nga karon Disyembre limpyo na sabko. O niya pagka Enero balik na sabko sa akong bisyo kay pagkasunod halaran man ko. Di ba? Maunay proseso ana. Ingon diri kung tinuod pang nahinluan sa ilang mga sala ang mga nagsimba ba sa Dios. Dili na unta sila mubati kasaan. Hello, ato bang nasabtan? Klaro na to ni. Ingon diri kung tinuod pang nahinluan sa ilang mga sala ang mga nagsimba sa Dios. Kato na ba yun yung nagsisimba? Katong nagsimba na sa Dios. Kung baga Kristohano na. Dili na unta sila mubati nga sadaan gihapon o wala na untay mga halad nga himuon. Mao nga kung mahitabo sa usa ka kinabuhi sa tao Kristohanon ang gimensyon gi-address niini wala na untay sala. Di ba? Dili na unta siya mubati og sala. Dili na unta sila mubati nga sad-an gihapon og wala untay mga halad nga himuon. Tanang bitaw pinulungan nga moingon nga ay okay ra ko na pastora okay ra na oy. Mapasaylo man bitaw ang Ginoo okay ra na. Okay ra. O niya ang magsigi sa og dasig mga Kristohanon bang mga kulang-kulang sa mga Kristohanon ba kana ba murag kanang dili gyud haom ba matod pa sa ato nga gimensahe nga dili sipo sa pulong pagka-Kristohanon kay mo ingon raman nga okay ra pastor okay ra sister ikaw ra magoy ka okay tao ra ka okay pero Biblia imong basahan di man okay. Mao nga og di gyud ka mobasa og di ka motuon sa Biblia kanang imong batasan nga tawanon gikan sa imong pagkagamay hangtod pagkadako o dili ko na ipabag-o o magani ipabag-o ang imong una-una
kanunay sa mensahe Ginoo pakuriha at pakoreksyonan aron ka mahimo gyud nga maputli og balaan. Amen ba? Apan kinahanglan nga doon na kay pagkabuhaton pagkahimuon kay dili ka maka-comply sa requirement sa Ginoo o dili gud ka mo himo. Ibin gani sa ato nga gihimo diri sa pagtuon sa Biblia, kung dili ka magtuon, di ka magbasa, dili sabta maminaw sa tanan nga mga FM radio, muna akong pasalamatan ang Ginoo sa tanan nga mga listener, sa tanan mga follower sa Sign FM nga nagmadasigon o ang Ginoo na magapanguhat kanila. Matod pa sa akong mga amigo igsoon nga sayo alas 3 pa naminaw na sila, di ko na sila masipyat sa Sign FM alas 3. Mao nga nga to mga follower o viewer magdumdum na sila sama ni Ma'am Norberta Yutransi kaning open kagabi kahapon alas 3, pagbalik niya kay alas 4 naman ko na timing sab nga walay wifi connection. Una nga inaana igsoon mangayo lang kong dispensa sa tanan nga mga katawhan nga nagasunod sa atong nga programa kay dili ko na ko ma-perfect ang schedule labi na sa panahon nga karon nag-adyas ko igsoon kay ang akong asawa muadto man paingon naman sila og Saudi Arabia o niya ang mabilin ako lamang diri o niya kalisod ko og bahig ibin gani sa bulaton sa kalihukan sa simbahan, although akong ipasalamatan ang mga kaigsunan nga nagapagamit usab labi na sa music team. Unang ako ning kidiligar sa bag-o nga angayan nga kapiyalan sa music team kay ikaw ug ako, ikaw leader sa simbahan, ikaw mo'y nakakita sa tanan nga makatawhan sulod mismo sa simbahan kung kinsay karapat-dapat ug angayan. Mao nga manarbaho gani ka kanunay ka nga dunay evaluation, dunay screening unsa pagkaha diha sa simbahan, unsa pagkaha ang bulaton sa simbahan kakana balaan dapat ang muli diha mahinadlungkot diha sa Ginoo og dili basta-basta nga madala og mga sugilanon ba. Kaya mo ko'y mga Kristohanon nga dasig, lamig kaayo, introduction, pag-abot sa tomato nga wa na. Mura ba ka to ba nga motor nga 2-stroke, kusok kay karangkada kapkap pag-abot sa pila ka kilometro ning overhead. Di ka agad. Ako lang yung i-illustrate igsoon even si Jesus nagamit sa mga sambingay, mga illustration aron mapasabot og haom ang mensahe ni Jesus, pero doon ay ko'y taong di kaagpas magsige na lang magpagulbul. Padayon kita igsoon ingon diri apan kining mga halad sa matag tuig nagpahinumdum sa mga tao sa ilang mga sala. Ang gihimo sa mga Hudyo kaniadto nagpahinumdum sa ilang mga sala. Mulang sige ra sila pagkasala kasi sige ra man gihinumdum. Diba? Besulay ko no sa inyong kinabuhi nga kanang inyong kalisod, kanang inyong kapait, sigian ninyo kinumduman bisag nangadatong natas kalibutan. O niya gamay sipiat mo eksoon, gamay resulta mo ingon nga amuna na naron. Di ba kaniadto balik sa sugod sa uno, sige ra kaniadto adto mawala na naman tas kalibutan kaniadto ra gyapon. Unang mga Kristohanon sige ra og kaniadto kanos ang pamanta mag-upgrade may cellphone, sige ka-upgrade, sige ka ilis-ilis o kamera o niya ang function ana duha ra day kabuok o sa kabuok. Derte nagana kaing nataw nimo napuno naman laman o kamera na nas atubangan, pero ang trabaho ana pila ra kabuok. Design lang ba pag-uwat sa mga pumalalit, mga customer. O niyang ikaw customer, wa kay kahibang kaagad sa cellphone,
Lamig po ni mong palit, baligya kagayuban, kay moingon nga ay, kani, kinagag kamera, niya doar din ka buok nagtrabaho. Igsuon, dapat, Biblia basaha, Biblia tun aron ikaw ug ako makumpleto ta sa tubang nas Ginoo. Ingon ang 4, kay ang dugo sa mga toro nga baka ug mga kanding dili gayon makawagtang sa mga sala. Mao man ay ilaha nga balaod sa mga Hudyo na paulaan na og dugo sa baka o kanding, pero niingon ang Biblia dili na maoy rason nga pinaagi ni ana mahugasan ang tanang sala sa tawo. Nganuman gisilibrate ra man ni kada tuig nga pag-ula sa dugo aron mapasaylo ang tawo. Unang kaniadto igsoon makasala, pwede ra kag paulaan kag dugo. Unang sige ra gyud pagkasala ang mga tawo kaniadto. Karon usab mausab bisig nakabalunas ka matuoran, maura gyapon. Ingon dire sa 5, tungod niini sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan miingon siya sa Dios. Niingon siya sa Dios, dili kag gusto sa sakripisyo o mga halad nga mananap. Giingnan niya ang Dios nga Amahan, nga ang Dios giingnan ni Jesus, dili ka gusto sa sakripisyo o mga halad nga mga mananap, apan giandaman mo ako og usa ka lawas. Kinsa man ning usa ka lawas nga giandam sa Dios? Si Kristo. Kas ara siya magpakamatay alang sa tibuok kalibutan. Pero ang gihimo sa mga Hudiyo, kada tuig mag-ihaw silang baka, mag-ihaw silang kanding, magpaula og dugo aron sila mapasaylo. Pero ningingon ang kasulatan dili na may insakto. Ingon ang sayes, wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga sinunog dito sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Sakripisyo ba? Amo nang dunay mga simbahan karon kar sakripisyo bitaw. Grabe ka ilang sakripisyo. Sa panahon sa Disyembre, pila ka gabiin ang ilang balik-balik sa simbahan. Magampo, magluhod gikan sa pultahan, maglakaw gikan sa pultahan, ngadto sa altar. Aban ang giatubang dili si Jesus, patay nga Dios. Tinoo dili lang na ko na i-mention. Nganuman ang nakafocus ilang una-una nga makita sila sa mga tao nga nagluhod, naglakaw ang tuhod aron sila mapasaylo pagpakita sa mga tao na kinulsol. Dili na may insakto. Si Jesus igsoon, bisag dili pa ka magpakita sa mga tao nga ikaw na kinulsol, makita nga na kinulsol ka, nausab ka. Amen ba? Nabag-o ka. Apan kung Kristohanon tas kalibutan, bisag mo angkon kapag naa kay Holy Spirit karon, og ang uban walay Holy Spirit nga mao Hinooy nagpakita sa kabakuhan o kausaban, bisag mo angkon kapag Kristohanon, apan ang imuhang batas sa kinaya bulag sa imuhang pinulungan, dili gyapon na magsilbi. Hello, maunay atong batayan. Kay kung ang atong silingan mga bariti makasaway lang nato, bisag imuntang muangkotang natay Holy Spirit o Kristohanon ta, di magsilbi oy. Noon, maumagani o kaso na to ang daang pagkatao. Kung mahimutang Kristohanon, ipahukas yun. Ano na yung mensahe si Brother Raymond Candelario? Kay ikaw kung ako na agitay kaugalingong batasan. Pero pastor ta, ang atong batasan sa wala pa ta, nga mapastor, murag ako na pastor ta, himantayon ta, libakiro ta, chismosa ta, chismoso ta, kusog tang mamantay sa kalihukan sa uban. May ayo, may labi ba? Mura na siya o utan nga isagulan o asin o kalamay.
Ilo murag nagrambol na Hinoon. Mao nga diha sa kinabuhing Kristohanon dapat kung unsay naas Biblia imo nang paningkamutan, imo hanang ikinabuhi sumala sa balaang kasulatan. Niingon diri onya miingon ako ania ako o Dios kinsa man ni si Jesus. Di ikaw ron ingnon kas Ginoo anak pagpakamatay kay ikaw mo'y buhi, ikaw buhing halan mo'y kuyahuan na gawin mo sa niya nagbuhon ka. Apan si Jesus niingon siya onya miingon ako ania ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako sumala sa naisulat bahid kanako diha sa libro sa balaod. Grabe, ingon si Jesus nia ako o Dios. Muna nga sa diha nga ang tao mo surrender muduol sa dilat si Ginoo full surrender. Ayaw rag isurrender ang wala, ayaw isurrender ang tuo, ayaw isurrender ang bigas nimong lawas aron maniguro ka ang usa paingos langit ang usa sa impierno na usa may mahitabo nimo mapikas ka. Salamat sa imong kinabuhi Sir Florentino Iske from Davao City Government na kanunay gyuning nagsunod usab sa ato nga programa o nagama usab ni o gigamaan gyud ta o programa inaagi siyang paghago sa imong paghago. Ang Ginoo magapanalangin kanimo Sir Bilinario Iske Florentino. Una nga usa sa ato nga bag-ong na imamat usa pa ka semana nga taga San Jose nga si Brother Pepe Rone nga sige siya nga sunod o niya kundi siya kamatag sayo mo replace siya sa cellphone. Ingon siya nga layhan kung maminaw sa mensahe Ginoo pastor dili lang usa o duha nga layhan nga adunay pagtuon sa Biblia pero dili lang ko mo saad igsoon kay dili na siya basta-basta kay lisod magunang magsaad-saad ta o niya di ta katuman ba ingnan ta nga balok maning Kristohanon bakakon magyapon bot-boton mo'y lisura ra ba unang mga Kristohanon magbantay ta oy kung unsay atong pinulungan ato ng paningkamutan kanara bagoy tao igsoon nga kana bang layhan og maabot ayon o niya naamagunas Biblia kung moingon ganit kang oo pero ayaw unang dili na to kuhaan og dugangan ang mensahe Ginoo. Si Jesus miingon siya ania miingon unya miingon ako ania ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Ikaw ug ako daghan kay nangandoy nga mahimong pastora mahimong pastor unya ready na ka sa ipabuhat sa Ginoo or ang imuhang purpose mahimo kang pastor mahimo kang pastora aron tigpakaarong ingron lamang aron nindot kang tawgon na pastora unya ang batas sa kinaya wala way angay ya mga rasti dayon ng tao igsoon nga ay ako'y muwali ana ako'y musaysay ana dili kaha na sila mo ari na mo simba ay panginambot pa pagkalain mo na hilas bang hilas kayo bag ayo mga binulungan sa to pa ikaw di ay Diyos ikaw di ay si Kristo nga kaya ni mong usbon ang una-unas tao ay kanang tao maigsoon maglantaw man na nimo muingon man na nga otro masabkaw o magani kakasitol sa imong pamilya o magani kakasitol sa imong parente o magani kakasitol sa imong kaugaling panimalay maura magyapon batasan bisag ko ang pang Kristohanon niya ingnon ka nga igsoon nga maura maguna sila pwede sa kita pinapulungan di ta kabantay ana igsoon mo nang sa atong kinabuhi igsoon kus Ginoo ikinahanglan nga ato nang usisahon kulatisan eksaminon karon ta makabantay ba nga haom aton pa diri maigsoon dili sibo ang balaod sa mga Hudyo kaniadto kaysa balaod ni Kristo. Siyempre ang balaod ni Kristo nag-agad biya sa Dios. Salamat sa Ginoo sa imong pagwatch karon Sister Mirian Oyanggurin. Good morning Pastor, dalaygon ang Dios sa lain na usab
nga adlaw. Ato yung pasalamatan ang Ginoo nga sa lain usab nga adlaw. Kaya atong imagine sa ug di gyud ta kamatas mabuntag, murag wa na gyud. Wa tubang na gyud ta sukmanan. Elang-alang ug kun ang tao sa imong pagkatulog, pagkaabot sa kabuntag, namatay na ka, imong espiritu nibulag sa imong lawas. Kanang imong espiritu igsoon di na gani na mubalik, patay na gyud ang tao. Ang makabaluan na imong igsoon na nikaging na ka imong mga kauban. Nya imong espiritu nagsuroy-suroy na. Paingon na dito sa asa nagapaingon, impierno na mga langit. Kay duha ra magoy paingnas tao. Impierno ra og langit. Unang mitras buhi pata. Ang Biblia mao'y mutugan nato sa angay natong buhaton aron makapangandam. Ingon diri una sa tanan miingon siya dili ka gusto o mahimuot sa mga sakripisyo o mga halad nga mga nanap, dili nga mga halad nga mga mananap nga imong gipangayo aron sunugon dito sa halaran o dili usab mga sakripisyo sa pagwagtan sa mga sala. Mauman ay sakripisyo ba? Kunuhay nagsakripisyo, ibig ganis pag-ampo sa simbahan. Grabe nang sakripisyo ha. Naghan kaing naghimo ni ini. O niya, mauni kasagaran nga mo dipinsa. Nga sama na to nga inunta nga. Kanang bagong mga sulpot. Bagong mga sulpot ba? Tinoon manggun. Anya, kumusta ta? Ang mga bagong sulpot o kanang mga daang sulpot. Sa mabas atong gibasa karon nga sa pagkataon ni Jesus, ibin gani mga Hulyo nagtuon man is pulong sa Ginoo, dili pa gani haom. Mao nga wala nga nagkinahanglan si Jesus sa pagsakripisyo. Grabe ka na sakripisyo, grabe na oy. Magpakita na nga ibin gani sa mga gitawag o mga kana mag fasting o asa ba magpahibalo, moingon sister, itabang ko sa pag-ampo kay magpuasa ko. Mister pa ba ko nang ipahibalo ni sister ni brother? Mister pa ba ko na idiskursos ti mo kalimutan arong ingnon jud ka nagpuasa, arong ingnon jud ka nga nagsakripisyo ka para sa kalibutan? Wala na oy, imo pinang idiskurso, imo ginang ipos dito nagpuasa ko, wa ko'y kaon-kaon. O niya, sure ka? Wa pa'y klaro mo ekson imo ra nang gibutang-butang niya sa media o niya wa din niya na buhata. Pareha pa nang kusog kay post diya sa media nga magbalaan ta. Dili binatanan nga nagpost diya balaan ko tinuora. Tigra ba? Arong ingnon kunuhay nga wa nay bisyon niya kusog ra di ka pumanugal. Ayaw musamot taog ka. Makasasala na ato bangas Ginoo. Mauni, ingon si Jesus, wala na magkinahanglan og lain pang sakripisyo. Kining tanan mga sakripisyo mao ang gipangayo sa balaod. Mao man ay gipangayo sa balaod gani ato aron makita kuno nga nagsakripisyo. Pag-ampo luhod gikan sa pultahan ato sa altar. Pero wa kadungga ngayon naman samot ang giampuan di sa tinuod nga Ginoo. Yang kita tos mga silingas mga tao agrabiya tawana pero wala na ikalipas Ginoo kay dig pagkaarong ingno na nga pag-atos pagpakitas mga tao nga nagkunuhay nagsakripisyo. Unya miingon siya ani ako kinsa gyud ning sakripisyo si Jesus. Ingon siya ani ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Usa gisalikway sa Dios ang tanang mga karaang sakripisyo. I-reject tanan, i-wash out tanan way nabilin. Kinsay nagtangtang ni ini ang Dios mismo sa diha nga gi-offer na ni Jesus ang yang kaugalingon. Ingon si Jesus, di anak ko o Dios andam o preparado. Munang daghan kay mga tao magpagamit kunuhay yan nagandoy mapastor mapastora. Dili na maguna siya basta-basta iksoon. Mao nga unahon na to examine kung angayan bata o karapat dapat bata. Una po ato kag laing nasod o di gani kakapasar sa kitawag og medical
kay lahi na usab ang klima sa Saudi Arabia. O di ka kapasar sa pag-examine sa Doctor of Medicine, balik yung kasagi. Balik yung ka, atras yung kasagi, igsoon. Ingon diri, ani ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Wow. Ikaw ug ako, kapila kaha ka ang magsaan sa Ginoo. Nga Lord, kung ayohon ko, mualagad ko nimo. Lord, kung tagbuon ko nimo, mualagad ko nimo. Pero timan kung ang Ginoo mo panalangin nimo, kumusta man? Asa man ang imong mga saan? Mamagani sa panahon sa banag magtiayon, moingon na mag-away. Asa naman imong saad ga? Wow, ga pag yun. Sweetheart. Kaya mong tawag mga kegso na sweetheart man, sweet. Sweetie wa sweetie. O niya sa may atbang sa sweetie. O sa may atbang sa sweet. O sa may atbang sa hala, tamis. Di ba asgan? Pero nag-illustrate usab ang Biblia kung asin ka, asin gud ka. O magani daghang mga sabingay sa Biblia, dapat ang imong pagkakristohano sama sa asin. Nga doon na gyud kay kaasgan. Kay kung mawat ang nagani kag kaasgan, di na gyud ka magamit. Magmala na. Mura pagkatong abono ba nga mura ng kaging. Di na gyud makahatag og tambok, mamatay na Hinuon ang tanong ug imong aplayan o abono way klaro. Wa na'y angay. Gahatag-hatag na lamang nagpasura sa area nga imong gi-applyan. Pero gani dili pa ma-expire. Wow, grabe kayo. Bisag gamay nga porsyon sa abono, fertilizer. Motambok dayon ang tanong. Mauusap ang minsay sa Ginoo. Gamay nga apply, gamay nga application. Apan kung ang Ginoo magapamuhat nini, dili pinaagis tawo. Ang Ginoo gyud masunod ug matuman sama ni Jesus. Ningon siya, ania ako o Dios, anda mo tuman sa imong ipabuhat. Kumusta man ta Kristohanon? Kapila man taning saan? Kapila man taning diskurso? Kapila man taning horar? Makahurar ta o na ta magtinga? Makahurar na ta maigsoon, wa na tay makaon. Kamu ingon ta, Lord, wa na gyud ko'y makaon. Hinumdumi ang mga tao kaniadto nga nagsunod o nagtuman ni Jesus sa kabubuton sa Ginoo, wa gyud sila pagkurawi. Sa panahon dito sila sa desierto, sige reklamo ang mga tao nga kuyog ni Moises. Ingon si Moises, tingnan si Moises na unsa man ni Moises nga patyon mo ni, pamatyon minimo nga pait man ni kay tubiga. Patyon minimo ani kamingawan, kaway makaon. Grabe sa kinibang mga taong magulbulan, gamay simpiat, gamay nga sakripisyo pag-antos, magbagulbo dayon. On niya ang bagulbulan ka ng mga leader. Ang isa may mga leader diya sa simbahan ninyo, pastor, pastora, kung sa diha. Diya kasagaran mga bagulbulan ka na pong mga kinsakupan. Di ba? Manag-away sulod sa simbahan, kawa na'y angay oy. Simbahan, awayan. Kung mahimo magsinumbagay, igsoon, dili ra man na usa may tabo. Luzon, Visayas, ang Mindanao, madugan nimo mga pastor, puro mga pastor nagsinumbagay, nag-ilog sa tinubuan o kinsay labaw. Unang mga tinunan ni Jesus, naabda ni Jesus, naglalis, ingon nga, begin sa may ilhong labaw. Yahin nagpalabaw-labaw, igsoon na yan ay. Ingon dire, nahiluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas, sa makausa lamang alang sa tanang panahon. Mao nga namatay si Jesus once for all. O sa manang once for all, pastor, kausak namatay alang sa tanan. Di ba? Kas alang siya gihalan, wa na'y laing halan. Mismo madaag magsige pagpahalan si Jesus. Sige pa siya pagpakamatay. Sige pa siya ipadala diri siya ang amahan nga mao ang Dios. Ngatuan naman siya sa langit. Maunay atong pangandaman sa iyong pagbalik. Ikaw ug ako pangandam oy. Ikaw may mga alagad sa Ginoo mangandam sa mi.
Lapos sa tanan excited me. Kung ikaw excited ka, o si Saha ko Latisa, o excited ka ba? Basig ulo excited ka lang. O niya ang imuhang kinabuhi sa kalibutan na ragyos tawanon nga kaliyukan. Di ba? Mao kaning atong programa wa ra bagyo ni giila. Wa ra bagyo ni ginibigan, wa ni ginibinsahan. Wa gyud ta magdala diri og title. Matud pa sa ato nga mensahe nga gikan sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ingon siya nga unsa man ay relihiyon nimo, brother? Wa nako. Ako sa giingnan ang pag-ari ni Jesus wala maguna magdalag relihiyon. Mao nga sa ato nga mensahe diri sa atong programa, wa gyud may sige ingon mao ni amo relihiyon, mao ni amo ang title. Hala oy. Kaya hinambog na lamang na magsigigyaw-yaw ng relihiyon o niya ka ng batas kinaya wala haok. May dili ka mo hisgot og relihiyon niya ang mong kinabuhi haok niya sa bulong sa Ginoo. Wow. Grabe no. Ingon diri adlaw-adlaw ang matag pari nga Hudyo nagbuhat sa iyang relihiyosong tulumanon. Mga pari igsuon, adlaw-adlaw sa gitawag nga relihiyosong tulumanon. Grabe sa. Ngano man ang gitawag sa relihiyoso? Kay napatasan lagi niya sa iyang pagka-relihiyoso lagi. Adlaw-adlaw. O, sa 11 na may Biblia niya, Hebreanon Kapitulo 10 versikulo 11. Adlaw-adlaw ang matag pari nga Hudyo. Mga pari nga mga Hudyo nagbuhat sa iyang relihiyosong tulumanon o nagsubli-subli paghalad sa samang mga sakripisyo. Nagsubli-subli ba paghalad sa halad nga sakripisyo. Kaya nga nung man gihimo man to sa mga paring Hudyo, sige rin magpakasala. Sige na sala sinaghalad, nahurot na tingali dagway ilahang baka o kanting hinalan, ula o dugo. O adlaw-adlaw biya. Sinay sa kada adlaw-adlaw. Unang mga paring mga Hudyo kani ato may igsuon sa dihang nakita sa Dios di magyunihaom. Dili sigo, dili fit, dili insakto. Naabagoy hiwi. Di ba? Adlaw-adlaw ang matagpari nga Hudyo nagbuhat sa ilang relihiyosong tulumanon o nagsubli-subli paghalad sa samang sakripisyo. Apan kining mga sakripisyo dili gayon makawagtang sa mga sala. Klaro dili. Namoy Biblia diha mga listener sa Shine FM, mga viewer sa Facebook Live. Ang pag-antos sa mga pari nga mga Hudyo kaniadto sa adlaw-adlaw nilang relihiyoso, pag-adto sa sinagoga o sa simbahan, paghalad, walay ipiktos Ginoo. Even makita ka pa maglakaw sa dalan, magluhod kunuhay magampo ka, pero ang imuhang kinabuhi batasag kinaiya wa mausab, way kapuslanan nga mo pakita pakas kalibutan pa as if nga nag-antos ka. Hapit na ra ba mahal adlaw na ay mga tao mangison magpalangsang sa krus kunuhay naghinulsol sakit-sakit na lamang lawas mo kinsa maguta magpalangsang. Wa may laing nagpalangsang si Jesus Raman. Salamat sa imuhang kinabuhi, Brother Hidorio Romano Jomar. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo nga gitagaan taglaing kinabuhi karon. Pakikrit sa akong asawa nga sayo ng lungag o naman pananaw. Thank you, Pastor. Salamat sa Ginoo sa imong asawa nga si Sister Juliet nga naa karon sa inyong panimalay nga kanunay naminaw sa Shine FM 95. Una nga usa sa ato nga information o dili lamang sa inyong panimalay nga naminaw. Doon na pa'y mga area nga naminaw karon sa nagkalain-lain nga mga lugar dinhi sa kabukiran nga nagsunod gyud sa ato nga programa.
Aduna po'y mga katawhan sa Facebook live mo ko, Pastor alas 3:30. Ako nanigisit up ang akong cellphone aron ko makamata. Kaya naama sila sa trabaho. O niya, muingon sila nga kanunay gud silang mo reply. Unang akong gipasalamatan kining mao nga programa sa kanginan ibig sa sayong kabuntagon. Kini nga kalihukan ni siya madala og imagine kana bitawng saad-saad sa imong kinabuhi. Mao nga kun si Jesus niingon siya, ani ako o Dios, andam ako, mutuman, mutahod, musaludar, musunod kun unsay imong ipatrabaho. Mao nga kun ikaw nangandoy kag mahimong pastor, mahimong pastora, sigurado ang imong kinabuhi haom sa kinabuhi ni Jesus. Haom ang batas sa kinaiya ni Jesus. Kay kung dili ka mahimong apektibo nga galamiton para si Mayas Ginoo. Kay magsigir man unya ta og pasigarbo. Magsigir man nyo ta pasigarbo, nag-eskwela bigog theology for 4 years course. Sa to pag-imuhan ng DID eskwelahan aron ka mapastor. Lahi ang schooling, lahi ang calling. Timan si Moises wa nag-eskwela. Wala nabasa dias Biblia nga ang mga tao kaniadto nga gigamit sa Ginoo, mga professional, mga linguistic, mga dagkong kurso, nag-eskwela og theology. Karon igsuon daghan kayo mo offer na to. Paapilon ta og theology sa online. Sigian ta og disturbo kay nganuman daghang ga monitor na to igsuon. Daghan nga musuggest, daghan nga mukulami. Pero kanang tanan igsuon, apan wa na sige pasabot ikaw ug ako nga mga alagad sa Ginoo, wa na gipasabot nga di sab ka maminaw sa uban nga mga migsaydor. Muna kasagaran mga tao sa kalibutan, moingon ra nga ay moras gyapon pastor. Moingon ra sab ko di moras gyapon imong kinabuhi. Hello, nakuha ba na to? Kaya ka nang pinulungan na maigsoon, imo nang sabton, imo ra ko na siyang palihon ko. Mao si Jesus, moingon ko na si Jesus, gikasulti mo na. Gamay rang response pero kabihang impact ko eh. Una nga sa diha nga ay tinud-anay ka ng alagad sa Ginoo. Kaya ang Ginoo magod mo'y mamuhat. Dili man ikaw ang imuha nga trabaho mao ang pagpaambil sa tinud-anay sa mensahe sa Ginoo. Laygon ang Ginoo padayot kita. Ingon ang unsig adlaw-adlaw ang matagpari nga mga Hudyo nagbuhat sa relihiyosong ba? Relihiyosong gini sila. Relihiyosong tulumanon o pagsubli-subli paghalan. Mao manggani ka ng mga inambuang pagsubli-subli pa. Memorize. Dili na siya dunggos Ginoo. Hello, nakuha na to. Subli-subling paghalan. Sa samang mga sakripisyo, apan kining mga sakripisyo dili gayon makawagtang sa mga sala. Kining sakripisyo igsuon, dili kapabol, dili paigo nga makawagtang sa mga sala lagi. Mao nga nakita sa Dios. Ningingon si Jesus, ani ako o Dios, ready ko nga magpakamatay tungod og alang sa kasalang kamatayon aron mapasaylo ang tibuok kalibutan. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, Pastora Elsie Candelario Edanio from Cavite City. Maayong buntag kanyong tanan sa inyong pagkamakanunayon, pagkamadasigon sa buluhaton sa Ginoo. Kining sakripisyo epektibo hangtod na gayon sa kahagturan. Grabe sa nagka-epektibo yun ang pagpakamatay ni Jesus. Unya hangtod sa kahagturan, wa nagoy kinutbanan, kasara siya nagpakamatay. Mao nga si Jesus, siya nagpakamatay, makausa alang sa tanan. Wa na gisubli-subli, pero magbantay ta sa iyang pagbalik kay dili na siya magpakamatay.
Di na siya muingon magdupa pagkos inyong mga sala, oy. Di mo kalibutan wa na. Ikaw ug ako mga tubang nga sukmanan. Maong ayuhan ang atong kinabuhi, oy. Kristohanon o dili Kristohanon. Kay naminaw sa Sign FM, mga pastor o mga pastora nagbuhat sa Facebook Live, mga alagad sa Ginoo, dili mga alagad sa Ginoo, naminaw sa FM radio, mga Kristohanon o dili Kristohanon. Ganun man gustong magkaton sa pulong sa Ginoo. Wow, grabe. O personal lang nato o sulti igsoon diya sa messenger, pastor. Layhat unta mi nga makik-Bible study bisan on air na lamang. Kay lahian mi magkaton, kay wa mi tudlo kaniadto sa among mga ginikanan sama niining atong ilahang nadunggan karon. Grabe sa nindota. Dunay mga tao ma-interes sa mensahe Ginoo. Doon ako'y maglagot, naaragon anang duha. Unang ikaw pastor o pastora, kung doon na batasan diya sa simbahan nga ingon ani, ikaw lang gyud mag-adyas nga naman. Kani adto og karon maora magyuna. Amen ba? Di na magyuna ato na malalis kay imo nang lalison wa na magay ayaw. Ingon diri igsoon. Diri sa 12, apan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala. Kining sakripisyo apektibo hangtod na gayon sa kahangturan. Apektibo. Munang sulay ko no og masakiton ka. O pa-admit ka doktor, unya paliton ka og generic nga tabletas. Di ba maminaw ron ang imong sakit. Pero sulay og doktor nga kanang specialist nga doktor. Resitahan ka pero piting sakita kanang pait pa. Unya dili nimo kaya igsuon mo kaingon kan usab ning tambala paita man ni. Nabagoy tambal tamis. Munang ka ng mga bata, igsoon mo nang giayo nila pag-study ang Doctor of Medicine, nga mga bata, nindot ng imnon ang tambal karon. Kani ato pete paita, o kanang mutilaw ka, kanang mga liquid, o kanang mga syrup, dili capsule, dili tabletas pa, kana siyang syrup. Muna nga, i-upgrade pa. Muna sa atong kinabuhi, igsoon, des pagkakristohanon, ang Biblia maoy mo muhaom ginato. Mao nga sa ato nga giminsahe niingon di ang mga gibuhat sa unas mga Hudyo, mga parasiyo, mga pare igsoon, dili haom ang ilang pagsakripisyo. Apan sa diha nga natawo si Jesus, ingon apan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala. Kining sakripisyo apektibo hangtod na gayon sa kahangturan ug unya minglingkod siya sa tuo sa Dios. Namatay si Jesus apan gibanhaw base sa balang kasulatan. Wa mangani ni tuo si Tomas nga nabanhaw si Jesus niadtong panahona. Ning ingon si Tomas, di ko mutuo o dili nako mahikap si Jesus. Dili ko mutuo o dili nako ikahikap ang akong tudlo sa sama ni Jesus. Sa dihang nagtigom na usab sila pipila ka mga adlaw, gitrangkahan pa ang balay ning tungha si Jesus ning kalit ug ingon, akong ibilin ang kalinaw maanaa kaninyo. Nakugang ang tanan. Niingon si Dimas, Diyos ko, o Diyos ko. Niingon si Jesus, Tomas, nintuo ka na, kay mo na kong nakita. Nintuo ka ba, ka nakahikap ka sa akong samaan? Ingon siya, bulahan katong nagapanoo, bisag wala nakakita. Wow, grabe. Ikaw ug ako, nahibalo ang Ginoo. Mao nga ang matag desisyon, matag plano nimo, gawas nun ta nga mo plano, pero ang desisyon ni anang tanan ang Ginoo lang yun. Mao nga kasagaran ang tao mapagtiyas tungod sa pagkamadalay-dalay o pagdesisyon. Ingon diri sa 12, apan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala.
Kining sakripisyo apektibo hangtod na gayon sa kahangturan ug unya miglingkod siya sa tuo sa Dios. Dito naghulat siya karon hangtod nga ang iyang mga kaaway himuon sa Dios nga mga tumbanan sa iyang mga tihin. Naa giday kaaway si Jesus. Diba? 14. Busa pinaagi sa usa ka sakripisyo, hingpit niya hangtod sa kahangturan katong nahinluan sa sala. Katong nahinluan sa sala. 15. Kay nagmatuod usab kanato ang Espiritu Santo, una sa tanan nag-ingon siya, mao kini ang kasabutan nga akong himuon tali kanila. Inig abot ni adtong mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga kasing-kasing o isulat ko kini sa ilang mga una-una. Wow! Balaod nga gibutang sa kasing-kasing sa tao. Balaod nga gikan sa Dios nga isulat sa una-una sa tao. Mao nga ikaw o ako, kung naguna-una kag dili mao sa imong isigatawo, makabalo ng Ginoo. Kuha ba na to? Kung ikaw o ako igsoon, naguna-una kag dili maayo sa imong pastor, naguna-una kag dili maayo sa imong pastora, nagduda ka, naguna-una ka o dili makatarunganon sa imong isigataw, sa imong silingan, sa imong makisig magtotoo, wa na'y nalilong sa Ginoo. Mao ni ingon ang Biblia, ni ingon diri, ibutang ko sa ilang mga kasing-kasing ang akong balaod sa kasing-kasing o guna-una. Kay aron ang tao dili makalimot sa pagkamaayos Ginoo. Maong ikaw o ako, kung di ka makahikalimot sa iyang pagkamayo, wow, tukat bida glory ang Ginoo magapanalangin kanini. Padayon kita eksoon, taas-taas pa ning ato nga mensahe. 17. Onya miingon siya, dili ko na hinumduman ang ilang mga sala o daotang mga buhat. Human kini mapasaylo, wala na'y kinahanglana ang halad aron pagwagtang sa mga sala. Dili na mahitabo nga si Jesus ihalad pa pagbalik aron mo pasaylo nimo o kanako o sa tibok kalibutan. Hinumdumi si Jesus kas alang siya nagpalangsang o wa na'y mahitabo pa sa tibok kalibutan nga ilansang pa si Jesus pag-usap aron ikaw o ako mapasaylo sa atubangan sa Ginoo. Ingon ang unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 18, si Jesus magpakamatay alang sa tanan. Di ikaw ron igsoon. Kahapon gisilibre, tingali doon ay nagpakamatay ato kahapon nagtuot ang away nagpakamatay, binagis gugma sa iyang usa-usa. Labinas mga batanon sa tibok kalibutan, daghan mang nagpakamatay, daghan pong nabuhi, every second daghan nabuhi. Apan kana ka sitwasyon igsoon, diha lang na ipakita sa iyang tinawhanon nga gugma, nagdeklarar nga ayang gugma na alang sa usa ka tawo nga iyang ipakamatyan. Apan si Jesus nagpakamatay siya, ikaw o ako, aron makita sa tibok kalibutan na ikaw o ako iyang gihigugma. Wow! Atong basahon ang unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 18. Na amoy Biblia ekson. Unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 18. Akong basahon diri ekson sa bersikulo 18 sa unang Pedro. Kay si Kristo namatay sa makausa lamang. Kapila siya namatay? Nag-ingon ba ang Biblia? Daghan ang kamatayon magpakamatay si Jesus? Wala oy. Only one. He died. Kas alang siya namatay tungod o alang kanimo. Ingon diri kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala.
ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala ka nato ngadto sa Dios. Di patay siya ingon nga tawo, apan ibanhaw diya sa espiritu. Wow! Kinsi nagbanhaw? Inaa diya sa espiritu. Mao nga ikaw ug ako, kung ang atong espiritu mubulag sa atong lawas, patay ka na. O ang imong espiritu mubalik na sa Ginoo, nga maoy nagbuhat nini, nga maoy nagtiyal nini. Asa mabasa, Pastor? Ecclesiastes 12 versikulo 7. Ang abok mubalik sa abok nga mao ang lawas, o ang espiritu mubalik sa magbubuhat nga mao ang amahan, nga mao ang Dios. O nagpagbantay ta ang atong physical nga bahin, mo-collapse ni, mamatay ni sa kalibutan, mawagtang ni. Pero ang espiritu maunay mo nga mga tubak. Mao si Jesus igsoon, maunay iyang gihimo sa tibok kalibutan. Unang Juan kapitulo 2 versikulo 2. Si Jesus ang halad aron mapasaylo ang tao. Siya mo'y halad aron ikaw mo'y mapasaylo. Pero ang halad nga gihimos Ginoo kasalang yun sa ihalad. Diri pareha o mag-celebrate og tingkalalag. Kana bang panahon sa Nobyembre, kada Nobyembre mga tingkalalag na sab, maghalad na sab ta, sige balik-balik halad. Pero si Jesus kasalang yun sa gihalad. Ato pasahon ang unang Pedro kapitulo 2 versikulo 2. Ingon dire, sa mga bata, unang Juan ay mga igsoon, Pedro ni ako ang ibasa. Unang Juan kapitulo 2 versikulo 2. Dire igsoon. Siya mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala. Kinsa man na siya? Si Jesus. Siya mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala, ug dili lang kay ang ato ra, kundi ang mga sala usab sa tanang mga tawo. Tanang mga tawo. Iyang gipakamatyan sala sa tawo, sayo. Pero wala siya gipasabot nga magsalig, nagpakamatay naman ko si Jesus ko. Sa to pa, mubuhat rata na pastor, kay human namatay niya gipakamati, patay na gud si Jesus, gipasaylo na gud ta. Dili na may rason nga mo bisyo pagyabot tas kablibutan aron siguro na tas atong kasiguruhan kay gipakamatyan naman ta. Ato ning basahon, siya mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala, ug dili lang kay ang ato ra, kundi ang mga sala usab sa tanang tawo. Tanang tawo mapasaylo pinaagi siyang pagpakamatay. Ingon ang Hebreanon kapitulo 10 versikulo 10, si Jesus mingtuman sa buot ipabuhat sa Dios. Ikaw karon layat ang mangandoy igsoon nga mahimong alagad si Ginoo. Preparado na ba ta mga igsoon nga mutuman mutahon sa ipabuhat si Ginoo pinaagi sa balang kasulatan? Or layhan na kita nga mahimong inilas tibok kalibutan? Hello, nakuha ba na to? Si Jesus igsoon, nagtuman siya sa buot ipabuhat sa iyang amahan. Wa siya nagbuot. Mao nga ikaw ug ako, kung mahimo tang Kristohanon, dili na ang imong tawanon nga kinaiya maoy imuhang magbuot, kung dili ang kinaiya na ni Jesus. Ang kapag-uhan na mao magani nga ang tinuod nga migsurindir sa pagpangalaga sa Ginoo nga mahimong Kristohanon, bibiya na sa tanan niyang mga kalihukan sa kalibutan. Pero ganing mga Kristohanon na o niya ningingon na nga nigdawat na nga naanan ako si Kristo, naanan ako ang Holy Spirit, o niya ang batas sa kinaiya maurag yapon, o niya simbahan sa Bado sa simbahan kusog kay muhilak, Lord salamat salamat.
aduna pa'y mga nindot kay mga pinulungan madungog sa simbahan. Pagka-Lunes kusog na kay mosadsad sa bailihan, kusog nag magalayat-layat dito sa tarian. Gisiti unsa ba diha maigsoon? Corona patay unsa man na diha. Balik na sab sa Domingo, Sabado ngayon na sa pasaylo. Sa basta gibuhat sa mga Hudyo, mga pari igsoon nga siging ka adto sa iyalang tulumanon bahalat sakripisyo, pero wag yun nalipay ang Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, Pastor Resi Baldonado. Karon nga nagwas diya gikan sa Pasay, Negros Oriental. Agahapon mga igsoon wala na akong mabasa ang iyang ipambit nga about sa gugma kay nag-collapse ang wifi connection. O niya nipadayon yung tao gwali diri sa FM radio. Dili maguna babag nga walay wifi connection tungod kay dunay tay dagkan kay naminaw dinhi sa Sign FM nga kutob sa atong maabot sa atong nga Sibya dinhi sa istasyonan. Ingon diri igsoon sa Hebreano do na mo'y Biblia. Si Jesus may igsoon nagtuman siya sa buot ipabuhat sa Dios. Mao nga ikaw ug ako kung mahimo kang alagad dili na sayon oy. Dili sayon pero kanang uban murag mo kaingon na nga sayo na ana oy. Ako ana inambog na ba ako anak ako'y mawali ang mga tawana. Dalagi na sila. Ayaw na lamang igsoon. Munang kami sa atong kaawalingon ayaw yung nag-ipaghinambog. Na pinaagi nimo padala nimo ng tao. Usisaha eksamina una ang atong kaugalingon. Kay dili pwede katong ipahinansag pinaagi kanato madala ang tao. Ang atong obligasyon alang sa kasayuran sa tanan mao ang pagwali, mao ang pagpaambit sa kamatuoran ug labaw sa tanan magkinabuhi nini sa kamatuoran. Ingon ang Hebreano kapitulo 12 kapitulo 10 versikulo 10. Ingon diri, tungod kay gituman ni Kristo ang buot ipabuhat sa Dios. Wow. Unsa may mahitabo sa diha nga ang tawo mubuhat sa ipabuhat sa Dios kaniya? Akong usbon. Ingon ang Hebreano kapitulo 10 versikulo 10. Tungod kay gituman ni Hesukristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala pinaagi sa paghalan sa iyang kaugalingong lawas makausal lamang ug alang sa tanang panahon. Grabe sa kas alang yu sa gihala makausal lamang apan ang gihimong mga pari sa mga Hudyo kada adlaw sige silang halat. Nahurot na lamang ng baka tingali kanding yung inihaw. Noon sa unang panahon daghan man kayong mga kanding ug baka ilahan na ginagi pangandaman kay magsige man na sila og halad sakripisyo kay nagkasala na sa kada adlaw sige ra ginang pagkasala halad na sa o nya nakita sa Ginoo kawa man ni ayo gi alugulogan naman unang Kristohanon adto sa simbahan balaan, adto sa Sabado, Domingo balaan, pag abot sa gawas di na balaan. Hello, dapat Kristohanon ka sa sulod, sa gawas Kristohanon ka. Kristohanon ka sa Pilipinas at tugas laing nasod Kristohanon ka. Amen ba? Dili kay ang imong batasan nindot diya sa simbahan ang huldo igsuon kung nagtawa na respeto. Bahit kulang na ba kana bang nabatasan na ba nga mao nagyak kinaiya adto sa simbahan mao nagyapon gani wanay respetar kinaanan ba kanang mura na ba mura nag-easy na lamang kaayo moingon man nga ay ibuhat magani na ako nis gawas diri sa simbahan pa hinoon di ba? Adunay mensahe si Pastor Resi Baldonado, maayong buntag pastor o sa tanan nga nagsunod ani nga programa. God bless natong tanan, God bless you kanatong, God bless kanatong tanan. O ni Brother Josepino Faran from Cebu City, maayong buntag kanimo dia Brother P. Josepino Faran
nga nagwat sa ato nga programa. Ang Ginoo magapanalangin sa mata ko sa ini nga tag na og dapit sa kabutagon ang atong oras. Alas 5:11 na dai mga igsoon. Unsa dai diri igsoon sa Hebreanon kapitulo 10 bersikulo 10, tungod kay gituman ni Jesus ni Jesucristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang og alang sa tanang panahon. Mao nga nakita sa Dios nga Amahan nga ang mga pari nga Hudyo kada adlaw sige ganan sakripisyo ihang baka kanding paula og dugo wa goy apekto kay mao ra magyapon moingon man nga pagkaadlaw makasala lang yapon pagkaugma halad na sab why giulog-ulogan na gyud ang tao. Ikaw og ako lay hanag kag ulog-ulogan or kita ray giulog-ulogan sa tong kaugalingon Kristohanon ta simbahan sa gawas dili Kristohanon. Mao nga ang Biblia igsoon nagtug-an atos kamatuoran biya. Wa ni nagulog-ulog. Kung dili ikaw ug ako mutuon ini, ikaw biya makabenepisyo niini. Ikaw mo ay mahabulahan. Mao nga ni ang kaluwasan wala nagbibindis imo ang pastor, pastora. Imong silingan ang kaluwasan na animo sa imo ang pagsinsiro pagpangalagad sa Ginoo. Ingon ang Roma kapitulo 6 bersikulo 10. Ang kamatayon ni Kristo maoy pagwagtang sa sala. Ang kamatayon ni Kristo maoy nagwagtang sa sala. Grabe sa. Mao nga dunay minsay si Brother Joseph Fino Parang, please morning Pastor Saf. Og sa tanan nga kaigsunan diha kang Kristo Jesus ang buhing Dios. Magapanalangin sa tibuok nimo pamilya. Wow. I receive. Una nga sa tanan ninyong deklarasyon, wa na bagyo na nalilom sa Ginoo. Una ang mga alagad sa Ginoo, magkawala-wala, pagdawat sa balangan panalangin sa Diyos. Kanuman, dili lamang usa mo'y nagdeklarar. Mga alagad sa Ginoo nga nagdeklarar kanimo timan ina. Mga Kristohanon masig ka magtotoo nagampo para nimo timan ina. Ang Ginoo magdungog niya na. Ibig si Apostol Pedro na bilanggo, walay gilaing gimo ang mga kaigsunan nagampo nga nagkahiusa di pagawas si Pedro sa bilangguan. Hinumdumi igsoon ang mga pag-ampo sa taong matarong dako o kahimuan. Maunga niining maunga dapit ang Ginoo nagapamuhat. Ang Ginoo naghimog mga pinasay bisan pa man sa mga kalisod o miglabay nga mga pagsulay. Apan ang Ginoo nagapamuhat nini dili ang tao. Kay bisan unsaon may una-una sa taos palibot, ang Ginoo nay magapamuhat. Siya mo'y mag-abli sa kasing-kasing una-una labaw sa tanan ni atong nagmatinud-anon sa iyahang mga pulong mga pinaka. Akong basahon ang Roma kapitulo 6 bersikulo 10. Naamoy Biblia igsoon atong basahon ang Roma. Roma kapitulo 6 bersikulo 10. Ingon diri, ang iyang kamatayon mao ang kamatayon nga nagwagtang sa sala makausa alang sa tanang panahon. Grabe. Mauna nga dili og dili na gyud siya magpakamatay pag-usap aron magpasaylo o pasaylo siya sa atong kalabasan. Wa na. Mao nga sa sunod nga buhaton sa Ginoo magbantay ta kay iyang ipabalik ang iyang bugtong anak pagpaningil na sa imong utang. Ang sa may atong utang katos Ginoo kanang kinabuhi nato. Kanang ato ang mga saad gatos Ginoo. Moingon man ang Dios, anak, naara ba diri ang imuhang gisaad? Nga mo promise ka. As kalibutan maigsoon kuno na kay obligasyon na apa dito'y notaryo. Ay mong utang naapay gitawag o pirmas abogado kung na kay utang igsoon, kung legal nga utang.
gawas o katong utang-utang lang. Pero timan iguna, kung obligasyon na nimo, obligasyon na nimo. Kaysa panahon nga ikaw nangutang, ikaw mo'y nakabinipisyo, anak. Ang imong giutangan, tingali, nagkinahanglan na. O niya, kay nakakita sa imong panginahanglan, ikaw mo gi-priority. O niya, sa iman-iman nga ikaw, ang imong giutangan, nagkinahanglan na sa ni anak. Muna nga dagan kairong mga isyu sa media, lami kayo mangutang, o niya sa pagbayad, mag-isug-isugan na lamang, mangaway pa, ang mangutang, ang giutangan, maupay maulaw maningil taon-taon ang giutangan. Pero katong mangutang, maupay magwahil, maupay masuko. Pero sa panahon nga naghangyo sa giutangan, pertig yupuha, sister, brother, taon, uyo, ako lamang ko dihabi kay may. Pero sa diha nga panahon na nga ang giutangan na kinahanglan. Wa na igsoon, Ginoo dili bato-bato sa langit. Ang matamaan wag sanang magalit kay mao maginig Ginoo. Ang giutangan in taon magpayupo-yupo na lamang. O niya ang nangutang mao nay isog na hinon kayo. Igsoon ang atong kinabuhi utang binis Ginoo, timan ina. Iulang nis Ginoo igsoon. Dili ta magpakaginoo. Kay kini atong kininhawa, gikan ni niya. Nakuha ba nato? Mao nga ikaw o Kristohanon makaudili na akay promise sa imong isikataw. Labaw sa tanan na akay promise nga tos Ginoo. Si Jesus ningingon siya, ani ako o Dios andam mo trabaho sa imong ipatrabaho. Lamang, dili lamang siya nagtuman kung dili hangtod sa iyang kamatayon. Mainungdan nagpakamatay siya, makausalan. Ingon ang Roma, Kapitulo 6, versikulo 10, ang iyang kamatayon mao ang kamatayon nga nagwagtang sa sala. Grabe. Ang kamatayon nga gihatagan og dakong balor o bili sa tibok kalibutan o nagdeklarar mismo ang Diyos nga labing kamanan. Nagwagtang sa sala makausa alang sa tanang panahon o nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Wow! Human sa iyang kamatayon, grabe o nindot na iyang kayutang tungod kay ang iyang pagsakripisyo karon alang naman sa Dios. Ikaw ug ako sa kalibutan sa atong kinabuhi Kristohanon, grabe ang mga challenge, grabe ang kalisod, grabe ang pagsulay aban sa diha kung malagpasan nimo kining tanan. Lon kalibay ato ning ibli igsoon, kinsa man ang hatagan nini ang makapadayon. Akong ibli ang magpadayon. Salamat sa Ginoo sa imong pagwan sa Roel Fuentes, mga pinasanta sir. Maayong butang kini atong pangapis katawon. Mauni pagpagapi diya sa espirituhanong gawain. Kung doon na may 3 in 1, 3 in 4 o 3 in 5 ang physical gawain nga tinimplado na daan. Kining ato ang programa sa sayong kabuntagon ang imong pulong ulang parahan sa mga tiil o kahayang sa kong alagianan. Makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105, wa ko'y gilabanan ani. Ikaw o ako itang tanan kung ang ayang kuruhian sa mensahe Ginoo magkuruhian yun ini. Dili mo ila kung alagad pastor magagpastora. Dili mo ila kung taas nga rangko sa panggobyerno sa tibok Pilipinas o sa laing mga nasod. Hari mata kung unsa man prime minister mata kung sukway sa Biblia mabasa o basahon nato ni John. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe Sir Roel Fuentes. Maayong buntag pastor o God bless you.
Iinitak na karon sa pulong sa Dios kanunay natong tanan. Wow. Tinuod kina. Ang pulong sa Ginoo maunay mong giyan. Ang Biblia maunay arkas kaluwasan. Wa nay arka nga gamon pa sama sa arka ni Noe nga gihimo sa kalibutan aron pagluwas sa lunok. Ang arka nga mao ang Biblia magtug-an nimo aron ikaw ug ako makalikawas sa impierno igsoon. Kadapit ang tanan natong gihimo, ang tanan natong gibuhat, ikaw ug ako nagsakripisyo, mga alagad sa Ginoo nga nagwatch karon sa Facebook Live, nagapaambit mga kapitulo bersikulo. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Ibig mga kaigsunan sa tanan nga naminaw sa Sign FM, dili lang usa duha tulo ang requirement sa Biblia, usa duha nga magakauyon tulo nga magakauyon sa akong ngalan, anaa ako sa inyong kaliwa. Inumduman na to mga igsoon, more than one person naa ang Ginoo lamang kung ang imong gibuhat nga nakapahimuot og haong og eksakto diha sa atubangan sa atong Ginoo igsoon. Walay kaparihas nga kape, matod pa ni Sir Fuentes sa iyang mensahe, walay nakaparihas nga kape sa atong tanan, pastor. Salamat kaayo, pastor, o sa pulong sa Dios. Una nga usa sa ato nga viewer gikan kayo sa San Jose Baez City, nga kini siya usa ni siya ka amigo na ko o kaila kani adto igsoon nga siya mo'y nakailan nako sa year 2000. Matod pa niya karon kanunay siya nagsunod og naminaw sa pulong sa Ginoo. Wow, kailayan siya makainom sa kape nga mao ang pulong sa Ginoo, kape nga templado ng daan og walay lain nga ikakumparal ni ini nga kapiha igsoon. Mao nga si Jesus niingon siya, paimnon ko kamo tubig nga dili na mo bation sa kauhaw, tubig nga maghatag kasiguruhan, tubig nga dili sama sa tubig sa kalibutan nga pagkahuman bation lang kay kauhaw. Mao si Jesus niingon siya, kung kinsa katong layhan o kalinaw, kung kinsa katong layhan o katagbawan, ibilin ko ang kalinaw. Dili sama sa kalibutan, kay ang kalinaw sa kalibutan makakita ra og daghang kwarta, malinaw ang tao pero problemado kay unsaon niya paggamit. Mao nga ikaw ug ako kung kontento ka lamang sa imong kahimtang sitwasyon karon, to God be the glory, ang Ginoo mahimuot ka nato. Salamat sa Ginoo. Adunay mensahe si Pastor Resi Baldonado, manghinaota nga ato gayon nga masabtan ang mensahe nga si Kristo dako kaayog pili sa atong kinabuhi, sibo nga atong pamalandungan, daghan sa mga katawhan, daghang mga kinabuhi, daghan sa mga katawhan karon nga wala nila tagai o pili ang pagpakamatay tungod tungod sa daghan. Tinuod yun ang ang last na to kagibasa sa Roma Exoon Kapitulo 6 versikulo 10 niingon diri, ang iyahang kamatayon mao ang kamatayon nga nagwagtang sa sala sa makausas alang sa tanang panahon. Grabe, wala ni matugkad. Mao nga hapit na usab ang Holy Week, wala ang kanang mahal adlaw na ay magpakamatay, na ay magpalansang, na ay magpitay sa krus. Nag-illustrate na nga nagpag-umuno siya. Dili na ngunit na igsuon, imo nang insulto mismo si Jesus. Even gani ang salida nga nagpaka-Kristo, mga aktor na og siya mismo, basaha ko na ang mga video ana, ingon siya
Di testimony niya sa Exxon, ayaw ko ninyo sunduga. Kay ako usa lamang ka aktor nagigamit nga mahimong salida. Apan ang tinuod nga Ginoo gyud siya. Grabe. Mao nga ikaw ug ako sa atubangan sa Dios wa gyud tay arang mahimo. Dili kita mismo may magpalangsang. Dili kita maoy mo dupa aron ta magpakita sa mga tawo nga kita naghinulsol sa atong mga kalapasan. Si Jesus maoy nagpalansang alang sa tanan ug wa nay lain pa. Salamat sa imuhang kinabuhi, Sister Chanel Tano Absin, nga nag-watch karon sa Kandawhay, Dumaguete City o sa pag-uusap nga aming sulod karon sa atong Facebook Live, Luzon, Visayas and Mindanao. Unang malingaw lagi ko sa ako nga kaila nga kana bitaw nga mga language nga di na nato mahibal-an. O niya ako lagi kibinisayan, ko dili palihog lang ko o try o istorya o English kay murag makasabot ko gamay. Wa man gyud siya. Ako bitaw gibinisaya ni samot gyud no Hinoo wa kasabot. Iyan na laman kong gipadalan o Christian song nga sama sa ilang language. O niya ako giingnan ako ang sakop diri usa laman niya gipadala. Christian song ni or dili sa Christian song maguna English. Una akong i-clarify mo Exxon kay usa sa ato mga follower o listener o viewer mga lain-lain mga lingwahe. Muna magpractice tayo ni Exxon. Salamat sa imuha nga kinabuhi, brother JC Ari. Kumusta naman mo diya sa Maynila? Narapa mo diya sa Manila Agsa? Kumusta man si Agsa Nunoy? Wa na magid ko kabalita mo Exxon kay tuwa man to sa David sa asan to siya bukiran sa sa unahan Exxon sa Bagyo sa Benguet. Kumusta man silang mama ni mo diya sa ta nagba wala na ko wag yun ko kabisita dito. Imbis nindot na kay karsada wa na ko kabisita sa imuhang mama diya si Jasita diya sa nagba sa mga Ari family. Labaw karon Exxon nga sa ako nga kayutang aning balik ang akong asawa og abroad. Dili na Malaysia Exxon to naman sa nagprase sa Saudi Arabia. O niya adto sila sa lugar Exxon nga grabe kainit. Desierto bina mo na sa desert place. O niya nakahinumdum ko pag open nimo ang saari nga si Agsa Nunoy while ni adto akong asawa sa Malaysia sa year 2012. Si Agsa Nunoy imong magulang mo'y akong napinlan sa balay diya sa Manuyod kay dito man ko na-assign nagtudlo sa dapit sa nabangka niya itong mga panahon na sa campus sa Mabinay campus. Unang nakatudlo sa diya sa Mabinay campus niya itong mga panahon na o niya si Agsa Nunoy nakauna-una ko pag-abli ni Agsa Ari. Mo nang nangumusta ko Exxon sa imuhang magulang. Kumusta man siya karon dito sa imong kalit ra mo sa itong mga diri. Kanya kining FM radio kining atong ginaymutangan siya bay gigamaan ni. Siya mo'y sa kompanya siya mo'y ka-construct. Siya mo'y nagpagabas, naganabang siya mo'y pahilunaan ni Exxon kaniadto siya mo'y nagtrabaho ani na girenovate lang yun ni siya gidubulwol unya gidugangan. Mao nay nahimo karon nga FM radio Agsa Ari GC. Nasalamat sa inyong kinabuhi sa tanan natong mga kaila, sa tanan natong mga kaeksunan nga nakabisita ni atong mga panahon na tingali makabalik mo diri. Murag di na mo kailasab kay nanay dako kay kausaban. Labi na karsada sa inyong pag-ari sa year 2019. Karon Exxon wa nagay wikil ang karsada pagkanindutan. Wala mo sa ato nga alagad sa Ginoo nga kaila nga si Pastor Resi Baldonado. One time Exxon nga sige magyuni siya kung nabantayan nga nagsunod siya sa atong programa o niya
nagpaila siya nga pastor biya ko sab ko pastor kay ako man siyang kimam amin ako kanang resi ug bayi laki di ay isa pastor man gud ko asa man karon na na-assign pastor nga imuhang mga igsoon kaila man ako diri mga Baldonado isa magulang nako na si Herme Baldonado nga taga-Tadtad unang pinaagi nining ato nga programa dili ta kahibalo mga kaigsunan sa atong mga kaila lang usab nato nga mga relatives adunay binsay si Agsa Ari okay raman mi diri Agsa sa Pasig at Kainta o okay raman po si Kuya Nonoy sa Binggit ato pagyapon siya sa Binggit unsa man tagsaanon pagyapon siya single or double na una nga sa kinabuhi kani adto mga kaigsunan kay kanunay maguning na kung ikauban niya makauna-una kami kani adto nga mangintra may singing contest kauban sa ako ang magulang nga si Raymond Candelario nga nagwas karon og si mama og kanis Agsa Nonoy murag silbi ni mo'y padigan namo mangintra may sa unang singing contest diri sa kabukiran unya di man gud masipyat usahay adi gud masipyat di kay usahay masipyat magud ang judges di ba ora man ipasiaw namo kani adto nga masipyat ning judges mataymingan ta magkapalitan ni puso o inununan magkapalit may yung puso o inununan eksoon kay makadala magyod manay amo ra nga pasiaw kaniadto ba unang kaniadto sa kalibutan nga grabe kay itang makasakripisyo o para sa kalibutan karon pa hinuon nga mo sakripisyo ta para sa kaluwasan sa kadaghanan munang katuntanan usa to siya kasinugdanan og training ground to aron unsaon nato paggamit ang panahon. Wow. Dapat makahibalo kang mo manage. Unang sa atong kinabuhi ibig sa akong kinabuhi nining mao nga David. Kani adto og karon usa ni siya ka training kun angayan og karapat-dapat pagyunta nga mahimo nga magwawali sa pulong sa Ginoo. Dili lamang sa simbahan kundi sa FM radio o sa media Luzon, Visayas at Mindanao ibin sa laing mga nason mao nga nagtuo ko igsoon dili lamang dinhi sa Shine FM 95.3 ang ipadala sa ubos alagad sa Ginoo na apay mga FM radio sa umalabot nga mga panahon mao nga ikaw ug ako kung mga apply gani kag trabaho kanang kumpanya pag-interview nga all around ka makahimo ka sa bisan unsa makahimo kang mo computer makahimo kang mo drive nakay driver license apply kuno pag factory kumpanya di ba unahon pag-interview sa manager nga sama na kay driver license unya kabalo kang mo drive o di ba package na ba mao nga sa atong kinabuhi dapat all around ta diya sa ministry dapat kitawag og all around ka ano man dili sa tanang panahon nga ang tanan nga mga katawhan sulod sa simbahan mula hutay na nimo labi na sa panahon sa kalisod kasagaran nga ang mga alagad sa Ginoo nga naanas alanganin maalanganin usab ang mga ubang tawo maluyas sa labi nagmuti-urok na ang leader siyempre tanawas si Goliath di ba nanalagan ang Palestihanon nga namatay si Goliath nga ilang leader perting sutuya kinsay kapatay si King David mao nga ang ang puntarya sa kaaway ang mga pastor mga pastora ang mga leader apan kung ikaw nga tinuod nga leader kung ang tinuod nga leader nga nakagamot na ang mensahe Ginoo bisan kinsa mga pagsulay bisan unsang kalisod magpabilin siyang ligon kay ang nagligon nakagamot na ang mensahe sulod sa iyang kasing-kasing kunaon ang sanagutan mao nga salamat sa Ginoo sa tanan igsoon ang atong oras karon alas 5:30 naman o niya kani atong takupan diya sa mga pag-ampo o pasalamatan nato ang Ginoo niya mo continue ko alang sa mga greetings
ay doon na po tayo mga bag-o nga hangay na itong i-greet alang sa atong mga pagtumbaya, mga request awit makalangit. Ugma sa samang tagna, sa samang higayon, unang ako lang yun nga iapos Ginoo Lord, ikaw lang yun panarbaho sa matag usa, labi na ang Ginoo lang yun maghatag ka na ito og maing kondisyon. Kay kung dili ka nitahatagan og maing panlawas posibilidad, apiktahan ang atong trabaho para sa Ginoo. Hinuot ko na mao nga ang Ginoo magapasinati usab ka nato og maayong panlawas. Mag-ampo tayo igsoon. Labing kamahanan o mahigugmaon ka nga Diyos Amahan. Salamat o Diyos sa imong pag-iguban. Salamat o Diyos sa imong pagbantay, sa imong pagproteksyon sa matagusan ng mga pamilya. Even sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3 nga nagasukan kayo din sa Dapit sa Sinsupanok Barangay Santo Niño, Tanhay City, Amahan. Kung sa tanan nga naminaw karon sa Sign FM, kung sa tanan karon nga miwas sa Facebook Live, Luzon, Visayas ug Mindanao, even sa laing mga nasod, Lord Jesus, even sa akong asawa nga tuwa karon sa Dapit sa Bacoor, Cavite City, ikaw sa mga proteksyon kaniya, kung sa tanan niyang mga kaubanan. Salamat o Diyos sa kalampusan sa maong medical examination, o gano'n na usab sila angayan nilang i-comply sa maong training sa TISDA, Lord. Ikaw mga panalangin, ablihi ang ilang mga hunahunang kasing-kasing sa tanan niyang mga kaubanan. I declare blessing, I declare prosperity, kalampusan, kadaugan nga imong ipasinati kanila, imo silang pinasahi labaw sa tanan sa among kapikas kinabuhi, Ama. Sa ilang pag-abot sa Saudi Arabia, na ilang mga employer o Diyos mahinadlungkon kanimo, Ama, labaw sa tanan mo ilang na ikaw ang Diyos anayan o kadukan o tahuro. Ibig ka na mo nga nabilin ining mao nga dapit sa among turo ka mga anak sa among pugangan. Lord, salamat o God na ikaw nagkapasinati na mo umay panlawas bisan pa man sa among mga gagmay nga mga anak. Salamat o Diyos sa imong pagsuklay ka na mo labaw sa tanan. Inig mao nga dapit sa pagmintinan, inig mao nga FM radio, nagamit ikaw mga katawhan aron sa pag-finance o pagtagbo sa among mga balayran matagpulan sa wifi connection o sa mao nga kurente, Lord. I declare blessing sa matagusa kanila. I declare prosperity ngay mo silang gigamit usab na nahimong instrumento aron pagtagbo, pagmintinan, inig mao nga FM radio nga napundar inig mao nga dapit. Bisan pa man sa makatawhan karon nga nagwat sa Facebook Live nga naminaw sa FM radio, kung unsa man ang ilang mga problema, kung naadunab sila mga problema sa kawaladon, kung wala man sila mga trabaho, wala man sila mga kapangitaan para sa ilang pamilya, tagpuan sila sa ilang mga paginahanglan, Ama. Even sa mga katawan karon adunay mga problema sa pisikal nga bahin sa mga balatian, mga ubo, trangkaso laban sa ulo, ilanat, even bisan pa man o Diyos mga arthritis, rheuma, bisan pa man toxic bitter, ulcer, cancer, o bisan unsa nga mga balatian ikan sa iyong lapalapangat o kayo sa pinag-alampulo, Amahan. Ako kinighingilan pinagisangalan ni Kristo nga Nazareton. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Akong gikansilar ang tanang buhat sa kaway, o akong kinigibalik ngadto sa kaway, pinag-isip mo ngalan, Amahan. O salamat o Diyos nga ikaw nagproteksyon ka na mo, o nagpahili kay sa bisan kung saan katalagmag mga disgrasya. Lord, akong nga pag-apo, nagpahili kay o Diyos sa mga disgrasya, nga akong kapikas kinabuhi karon nga naa sa Cavite, uban siya mga kaubanan sa ilang pag-travel,
ikan sa pagkaurguring sa Makati City, Amahan, sa pagpadayo nila pag-training sa mga sa TISDA, Amahan, aron mahuman ang ilang mga requirements tungod kay ang ilang mga employer, Amahan, kanunay na kining nagapaabot sa maong dapit sa Saudi Arabia. Salamat o Diyos sa mga kalampusan, proteksyon o pagbantay na ikaw nagsupply sa tanan namong mga panginahanglan na sa tanan nining maong dapit. Lord, wa kami arang mahimo kuno na ikaw sa mong kinabuhi. Salamat o Diyos imong pag-atiman sa tanan namong kay sunan dinhi sa balog ug dapit sa palimigan. Ako kang ipasalamatan ibin sa tanang mga katawhan na nagaplano sa pag-fellowship, Lord, ang imong mga pulong mga mensahe. Kanunay mo tuhog sa matakusan nila kamakinabuhi. Gamudoon sila sa balay kalabuanan nga mapuno sa pagpaubos, pagpapainom sa anon nga mo ilang na ikaw ang Diyos mitag iya sa matakusan kamakinabuhi. Dungog o himaya na nanagit kanimo ang tanan. Even sa mga station manager, Reverend Gideon Candelario, Pastora Russell Candelario, uban silang duha ka mga anak, Dodong David Yon, o Dodong Asap, o sa mga general station manager, na si Reverend K. Brian Makasaol, uban sa iyang tibok panimalay, ni Ma'am Aisa Makasaol, Lord, sa ilang mga anak, o sa tanan nga mga DJ sa Sign FM. Lord, salamat o God, nga sila nahimo usab nga instrumento, nahimo usab silang kabahin, alang sa imong mga mensahe. Salamat po Diyos sa tanan nga mga alagad nga nagasunod ining maong nga programa gikan sa Cavite City, gikan sa Mindanao, bisan pa man sa Cebu City, bisan pa man sa Pasay, Luzon, Visayas, ang Mindanao, even sa nagapalibot ining maong nga dapit, nagapaminaw sa FM radio. Lord, ikaw mga panalangin kanunay, bisan pa man sa ministry nga among gipiyal kanila, I declare blessing sa matakusan nila kamakinabuhi sa mga katawhan nga imong madalang ipanumalahan kanila, Amahan, nga mahimo kayo silang apektibo, mahimo silang adunay katapos o himo silang pinasay sa uban pang mga katawhan, Amahan. Salamat o Diyos sa imong pagkamay, pagkabuhutan nga Diyos nga way sama kanimo. Labaw sa tanan nining maong nga dapit na ikaw nagpa-restore pagbalik sa kalig-on o kadasig. O salamat o Diyos sa mga katawhan nga nagmatinud-anon nga nagpagamit sa tanang mga buluhaton. I declare blessing sa matakusan nila kamakinabuhi. Ang tanan nilang mga panginabuhian, ang tanan nilang mga trabaho, naaman sila sa mga construction, naaman sila sa mga pagpanudlo, naaman sila sa pagbiyahe, mga driver man sila, mga security man sila, unsa pa ang mga trabaho nga imong ipiyal kanila, naaman sila sa kaumahan, naaman sila sa mga pagpamuhi, naaman sila sa mga pagpamaon. I declare blessing sa tanan, Amahan. Salamat o Diyos sa imong pagpataligog, salamat o Diyos sa imong pagpaminaw, sa imong ubos kalagad nining maong nga dapit, na kanunay nagpaabit sa imong pagkamay, pagkabuotan nga Diyos, nga way sama kanimo, Amahan. Salamat o Diyos sa imong pagbantay. Dugog o ibaya nganha lagyud kanimo ang tanan. Pinagisangalan samahan sa anak sa Dios ug sa Espiritu Santo. Ang tanan magaingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pakiguban. Relax lang ko gamay igsoon, mo inom lang ko tubig kay video mala ako akton lang. Niya ako rin nga sulan o awit makalangit, mabalik lang ko dayon. Ay nauna lang ko yung pamalumon ng mga suga sa gawas iksoon kay video hayag naman. Ang atong oras alas 5:44 sa Kapuntagon alang sa kasayuran sa tanan. Ang manaminaw sa FM radio sa Sign FM 95.3 na nagasukan kayo din sa Sitio Balog, Barangay sa Tulinio, Tanhay City. Dalay ko na Ginoo sa imong kinabuhi si Roel Fuentes. Amen. Ug ako na ni kasundan og awit. Lang ako magasamba, kamhanan mo, puno ka sa grasya. Dili isa pa yan mga butang ng kalibutan, alagaran ka. Kanino lang ako mag-asali, sa ngalan mo ako mag-asambi. Dili isa pa yan mga butang ng kalibutan, alagaran ka.
bisan unsang pagsulay, bisan basa, bisan unsang kalisod, unsang ngalan mo, musambit ko, anakan, wow, may kadaugan, yeah, sa ngalan mo, wow, sa ngalan mo, sa ngalan mo, sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod, kung sa ngalan mo, musambit ko, anakan, sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod, unsang ngalan mo. Balik ta igsoon. May buntag pag-usap sa tanan nga mga estudyante. Mata-mata na ta, mga pamukaw, mga igsoon. Kaya nga itong oras karon alas 5. 48 na sa kabuntagon. Banag-banag na, dinis kabukiran. Una, salamat sa Ginoo. Medyo init na sa mga panahon. Kahapon igsoon. Grabe na usab ang kainit. Una ka. Salamat sa Ginoo sa ihaga pag-atiman ka na to. Dunay mga panahon nga kita makasabot sa panahon sa klima, mukalitra ulan, mukalitra o init. O niya ang ato nga physical nga bahin usahay dili ni maka aragkada. Nasalamat sa Ginoo nga rin nakita sa mga pagtumaya sa tanato magkagsunan sa nagapalibot din sa Saini FM 95.3. Labi na sa mga kaigsunan nga way puas, way huno nga nagasunod nini ato nga programa. Labi na sa tanan nga mga follower of listener sa Saint FM. Ano na yung mga plano sa pag-fellowship. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Ang Ginoo magkasig kanunay. Ang Ginoo magapadalag mga minsay sa matagusan ninyo kamang kinabuhi. Ako gipasalamatan ang Ginoo nga nag-restore siya o mga katawhan ining mao nga dapat nga magkatawhan nga nagmatinud-anon nagpagamit sa bulaton sa buhay nato nga Dios. Even sa tanan nga nagplano sa pag-fellowship, wapli kanunay ang pultahan o ganghaan sa balay kalabuanan ay pasinati si Ginoo sa matagusa ang iyang pagkamayo. Igsoon. Maayong butag sa tanan nga taga-Kadwig sa mga Veldosola family. Sa tanan nga mga Buagas family, Sister Gregoria Buagas, may buntag kaninyong tanan diha, Sister, sa mga Buagas family. Paug sa tanan nga mga Dalmasio family, sa tanan nga mga Baldado family, sa tanan nga mga Kilat family, sa tanan nga mga Dagodog family, mga Kabayan family, sa mga Sibungit family, sa mga Masida family, o sa mga Punting family, sa pamilya ni Brother Atong, Sister Lina, Pare Bonso, ako mga pangasubo, sa pamilya ni Maring Josephine, sa iyang husband na italiwan sa kalibutan. Matagusan nato mga igsoon na atong pangandaman nga ikaw ug ato magkristohanon makaugdili alagan makasinoo anak na mga pagkita po dili ko nato na malikay
kamatayan. Ang importante ikaw kung ako ready na sa bisan unsang kahimtang og sitwasyon nga moabot ka na to. Ako mga pasok po sa tanan nga mga bonding family nga Ginoo mag-ingon kaninyo ilabi na sa pamilya na nahambili nini. Dalaygon ang Ginoo sa patagusa sa tanan nga diha sa taga-Kangkoy nga kanunay usab nga nagasunod mga rot sa family igsoon o sa tanan nga diha sa taga-Ilihan taga dapit sa Pasto igsoon ka Tribulo o sa uban pang mga area dinhi nga nagapalibot sa tanan nga mga Bilog Hilot family, sa tanan nga mga Gordi family, sa tanan nga mga Arkisal family, sa mga Umuyon family, sa mga Kadukoy family, sa mga Palomar family, sa mga Kabanag family, sa tanan nga mga Ardinia family, o sa mga Diana family, o sa tanan nga mga Santa Ana family, mga Romano family, o sa tanan nga mga Asiro family nga diha nga area igsoon. Maayong buntag kanyang tanan, maayong pagsigay-sigay alam sa ato nga panginahanglan usab, maayong pagpamahaw o maayong pagpangapi. Human na tagpagpangapi igsoon, human naman ang ato nga mensahe arin atas mga greetings o request makaawit makalangit. Although si Ma'am Roberta Yutransi nawala na po tingali ang ilang wifi connection kay imo ramang ato ramang mabalaan nga sa panahon sa mga greetings na aguni sa mga request awit pakalangit ikan kayon sa bulon o niya tulog ni sa kaawit ang iyang i-request ipaabot ining mao nga programa. Maayong buntag sa tanan nga proper barangay igsoon, sa mga Uwano family, sa mga Adjal family, sa mga Casiris family, sa mga Ramirez family, sa mga Generosa family, sa mga Lampinig family, sa mga Ampil family, sa mga Cardosa family, sa mga Vergara family, sa mga Ilaw family, sa mga Dandan family, sa mga Surinio family, sa mga Paburada family, sa mga Gabunada family, sa mga Urok family, sa mga Balasabas family, o sa mga Candelario family, o sa uban pang mga katawhan niya, sa mga Baldado family, igsoon. Maayo buntag kaninyong atanan. Ila pinadapit sa naga mga kaigsunan sa mga Balsamo family, o sa tanan nga mga Baldusa family, maayo buntag. Maayong buntag usab kanimo Sir Harold Sir Harold Baktol igsoon, di na ko kalitok ani murag na kong piling ako ang og sakuan pa ni computer mura man lag na hinoon. Salamat sa imuhang kinabuhi Sir Harold Baktol nga naagaron diya sa dapit diya sa babaw sa Bais City, dapit sa Kandigumon, Bais City igsoon. Kumusta man ang mga Baktol family diya sa dapit sa Kambagahan, diya sa Kayarit, di ba Kayarit to inyuha Sir Baktol Harold. Maayong buntag kanyong tanan diha uban sa inyong pamilya, uban sa inyong asawa, uban sa inyong anak, o sa tanan ninyong mga kahigalaan diha sa dapit sa area igsoon. Dalaygon ang Ginoo sa tanan natong mga kahigalaan nga nagasunod nining ato nga programa. Ari na kita sa mga greetings o mga pagtumbaya sa tanan natong mga kahigalaan. Labi na dapit diya sa Alangilanan sa atong mga follower o listener nga kanunay gyud nga naglanaw-lanaw sa ilang panimala ang FM radio dinhi sa gayon sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City, sa mga Silva family, sa mga Turno family, sa mga Patok family, o sa mga Ramirez family igsoon. Nalaygon ang Ginoo sa inyong mga kinabuhi nga kanunay gyud nga nagasunod nining ato nga programa.
buntag sa tanan diha sa dapit sa nasulahan sa mga Yaguso family. Sa pamilya ni Brother Robert Yaguso o sa pamilya ni Sister Roslyn Yaguso. Labi na diha sa Lamuas nga naglanog-lanog ang Shine FM. Diha sa panimalay ni Sister Jubilin Erosido o sa mga Tim family. Maipuntag kanyang tanan diha sa mga Romano family, sa mga sakop ni Cao Quintin Romano o sa mga Silva family, pamilya ni Nong Idi Silva. Maipuntag kaninyo nga tanan. Sa mga Cabal family, sa mga Amaro family, sa mga Estolonio family o sa tanan nga mga Santiago family. Labi na diya sa Takalan, Exoon, sa Sapaan, Bahay City, Negros Oriental, sa mga Kachinti family, sa tanan nga mga panimalay diha, mga kaigsunan. Maayong buntag kanyang tanan diha sa dapit sa Palaypay, sa mga Salvador family, bisag pa man dapit diha sa Planging, paingon sa Banwell, Exoon. O diri sa Narsiri, sa pamilya ni Nong Paterno, sa pamilya ni Maring Pani, sa pamilya sa mga Olpos family, ni Nang Julia Olpos o sa Rubiti family, pamilya ni Brother Tandy Rubiti o sa mga Rebel family, sa mga Amparado family o sa mga Amarante family. Labi na diri sa dapit sa Kamandag, nalanog-lanog ro diya sa maong area kay gigamitan yun yung mga trompa. Gaatbang niya sila Dong Dani Lasola o si Dong Dodoy Kadosali. Diya kayo sa area diya sa Punglo o sa Kamandag, Igsoon. May buntag kanimo diya Dong Dodoy Kadosali o ni Nong Primo Kadosali o sa mga Garingo family o mga Amancio family nga kaniadto pa ni sila nga naminaw sa Shine FM, Exoon, nining mao nga dapit. Sa tanan nga mga Chavez family, Dong Ramon Chavez o sa imong mga Exoon, o sa tanan nga mga Dahil family, sa pamilya ni Nong Asip o sa mga Romano family ni Agsa Victoria sa maong nga lugar, mga Pinangga. Ilabi na dapit diya sa Pilipigang, sa tanan na itong mga kaigsunan, hinid by Pastora April May Agaw Turan. Paing-buntag kaniyong tanan diya sa mga Agaw family o sa mga Turan family. Paing-buntag kanimo diya Pastora April May Agaw Turan o ni Brother Tanter Turan ni Exoon, sa pamilya Ninong Titoy Turan Exoon o sa mga Turan family. O sa pamilya ni Sister Nining Panerio, pamilya ni Brother Bibing Panerio, Sister Eileen, o sa inyong dua ka mga anak, o sa pamilya ni Brother Junjun Panerio, o sa pamilya ni Sister Maymay Moran, sa mga Moran family. Maayong buntag kaninyong tanan. Ilabi na sa mga Babor family, Brother Christopher Babor, may buntag kanimo diya Brother Christopher. O sa mga Visitasyon family, may buntag kanimo Sister Diday Visitasyon. O ilabi na sa pamilya sa mga Lagunero family, pamilya ni Brother Jason Lagunero, o may buntag kanimo diha Brother Jason. O sa mga Dahil family, Sister Lorna Dahil, may buntag kanimo diha uban sa tibok nimo nga panimalay. Sa pamilya ni Brother Tata Brother Tata Panerio Exoon nga naa sa Kabadyangan, Bahay City, may buntag kanyang tanan diha uban sa inyo ang pamilya o ni Brother Doy Panerio. Salamat sa Ginoo sa tanan nato mga kaigsunan diha nga kanunay gayon na nagmainiton makanunayon diha sa pagtuman uyon gayon sa kabubuton sa Ginoo. Even wa ko kayo makabisita diha tungod kay pagkakaroon ni focus ta diri sa balok nga simbahan tungod kay dili na ko kaya ang mga schedule sa anglit. Minglarga man ang akong asawa uwi to Saudi Arabia o niya kulang na lamang sila o tisda kaya nahuman naman sila sa uban nilang mga requirements. Munang aking pasalamatan ang Ginoo pinaagi sa mga planos Ginoo dili pareha pinaagi plano sa tao. Kaya ako sang giingnan kung dili kini kabubuton si Ginoo na abi mga baba. Apan kung kabubuton si Ginoo padayon ko ka.
sa mao nga dapit sa Saudi Arabia. Ako mga pag-ampo sa mga kaubanan nga usa ka dako nga testimony, daghan kayo sila sa mao nga area karon sa naapay mas daghan nilang nag-una pero wala pa gid makalagawas. Wala na yung mga budget gani maigsoon. Unang nagtingala ang nag-una nila nganong sila mismo dadali lang sila. Mao nga ako gipasalamatan ni ini ang Ginoo igsoon ko na ang Ginoo na agoy pinasay ang Ginoo sa imong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga taga Pilipigan, sa mga Kabanag family, Brother Rudy Kabanag, Sister Diding Kabanag, ang kanunay usab nga nagasunod nining ato nga programa nga naminaw sa FM radio diha sa dapit sa Pilipigan. Sa tanan nga mga Buagas family, maayong buntag ni Dong Felix Buagas, maayong buntag kanimo Dong Felix. O sa tanan nga mga Dumahil family, o sa tanan nga mga Rubiti family, pamilya ni Gaw Imbong Rubiti, pamilya ni Gaw Junjun Rubiti, pamilya ni Dong Bani, o sa tanan nga mga Sambilan family, sa tanan nga mga Saguban family, igsoon maayong buntag kanyang tanan mga Garingo family, mga Bungaris family, maayong buntag kanyang tanan o mga Kabanag family. O sa tanan nga taga-Tuyupan igsoon sa mga Asiro family ng Jana Asiro, maayong buntag kanimo diha ng Jana. O sa tanan nga mga Istravila family, maayong buntag. O sa tanan nga mga Bohol, Igsoriki Bohol, o Igsoanit Bohol, maayong buntag kanimo diha Igsoriki. So anit nga kanunay usab nga nagasunod nining ato nga programa sa FM radio. Ilabi na sa mga Romano family ng Nita Romano. Kanunay magyon nagasunod si Pastora Evelyn Romano Emina sa ato nga programa sa Facebook Live. Labi na sa pamilya ni Sister Juliet, wife ni Brother Jomar Romano igsoon. Maayong buntag kaning tanan diha na nagasunod og naminaw sa FM radio nga nagapalibot nining mao nga lugar igsoon. Sa tanan nga mga Babor family, maayong buntag kanimo diha nung Tilano ng Ligya, ng Nita Romano, maayong buntag kaning tanan sa tanan nga mga Romano family. Sa mga Amarante family nung Andres Amarante, o sa pamilya sa kinabuhi ni Nang Nuning, maayong buntag kanimo diha ng Nuning, sa tanan nimo ninyong mga insakupan, mga pinalaya apong mga pag-upangkon. Sa pamilya ni Dong Jingwil Romano, maayong buntag kanimo diha Dong Jingwil. O kapit sa Lower Tuyupan sa mga Siray family, Pastora Lokring Siray, maayong buntag kaninyong tanan. Labi na sa bag-o karon nga aming sulod. O dili na ko kabisado ang profile. Pwede lang mo magka-comments kung asa mo nagawas karon sa ato nga programa. Labi na diha sa dapit sa Manuyod sa 101.1 Riverside FM Radio. Ako na hook up padayon igsoon sa kinabuhi ni Sir Joffrey Pastor igsoon kay atong Sunday. Lano kayo ta sa gikan sa Manuyod, gikan sa Nadabertad going to Amlan, tungod kay gi-hook up ta sa 101.1 Riverside FM Radio. Dalaygon ang Ginoo sa iyang pagkamayo, pagkabuotan nga Dios na dili lamang dinhi sa lugar kita na madungog sa FM radio sa magapalibot nga maabot sa frequency or power nining mao nga estasyon kundi abot ta sa Brazil, sa laing mga nasod igsoon sa Sweden, sa David, sa Malaysia, sa Kuala Lumpur mo na nga dunay ning fix nato kahapon nga unsa kunoy reliyon or pundok wa magutang magdalag reliyon ay ang kaluwasan sa kinabuhis tawo mga igsoon sa malabok nga panahon wa gumi nagdalag reliyon. Si Jesus igsoon nagwalay siya, nagdala siya mensahes Ginoo, wa gyud siya nagdalag title. Ang iyang giwali ang pagkamaayo lang Diyos Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch brother sa Proverbs. Mo ning kompleto ning iyang profile nga igsoon kay naay Psalm of Duna pay Proverbio. Unang akong gidasig ang matag usa basahan ninyo ang panultihon Proverbio gikan sa kapitulo 1 ngadto sa kapitulo 31. Diha gyud ninyo mahibal-an ang kasaysayan o kinabuhi sa tawo gikan sa pagkabatan-on ngadto nagyog sa pagkagulang.
ug kung say kahimtang tanan na adiha isaysay diha sa mga panultihon. Mao magani na sa Binisaya pa mga panultihon. Padayon kita magkaigsunan diha sa Namanialas sa mga Arias family, Pastor John Arias na naglanog-lanog ron diha sa mga panimalay diha sa mga Rio family, sa mga Malgi family, sa mga Silva family, gawan nito Silva. Doon na tayo meeting on niya ugma o sa manong adlaw. Ugma igsoon sa alauna dinhi sa Patricio Memorial High School sa alauna sa mga ginikanan sa PTCE o Chief PTCE nga atong diskutan isip nga inyong usab nga gihimo diha nga adunay obligasyon maigsoon mo nang mangayo kung dispensa sa tanan nga mga magtutudlo diha nga mag-anak ko diha basta na anak yung pinaka-importante kalakaw o pinaka-importante nga programa labang sa maugma nga doon natay PTCM meeting igsoon para sa ato at ayuhan sa mga ginikanan labaw sa mga estudyante. Ako ning giawhag sa tanan nga nagapaminaw karon sa FM radio nga ug adlaw although doon ay liter nga gikan kayon sa ato nga labaw diha sa eskwelahan. May buntag kanimo diha gaw Juanito Silva, gaw Lita Silva o sa mga Rio family, sa mga Villagantol family, Sister Siasya Arias Villagantol nga naa sa taga Kasagangkal, sa mga Muharis family, sa mga Garingo family, o diya sa Nasindan igsoon sa mga Plaza family, o diya sa sukuan magkaigsunan sa mga Santiago family, o sa uban pang mga katawhan diya nga nagasunod sa FM 95.3 nagikan kayo dito sa Sitio Balok Barangay Santo Niño, Tanhay City, igsoon. Diya sa latawan mga kaigsunan sa pamilya ni Sister Celia Yurika, maayong punta kanimo Sister Celia, si Pauglano kaayo ang FM radio sa panimalay usaw sa mga Libaga family. Wow! Dalaygon ang Ginoo labi na diri sa dapit sa kanghatap ako ning unahon ang ato nga kanunay kung nagsunod sa pamilya mga kaigsunan nga nagasunod sa ato nga programa diha sa ato nga mga kaigsunan sa mga Tanaid family, mga kaigsunan maayong buntag sa tanan nga mga Tanaid family nga kanunay gud nagsunod o naminaw sa SNFM na igsoon. Labi na sa tanan nga mga kasal family, maayong buntag kanimo diha Dong Sinto, pamilya ni Dong Boboy kasal o sa pamilya sa mga Katubig family, maayong buntag kanyong tanan diha o sa tanan nga mga Tanaid family nga naa karon diha sa Kabugan igsoon, maayong buntag nawala matong akong listahan diri nga akong lista tong kanunay ko naminaw ba to pa sa ako mga amigo di ko ni sila masidyan alas 3 sa kadlawon pag-open ko ni sila sa tanan nato nga programa gikan sa alas 3. May untang usab kanimo diha brother Rudy Romano Jr. Si brother anak ni Noy Rudy Romano gikan kayo sa Valencia. Maayong buntag diha pastor o sa tanan. Kumusta mo diha sa Valencia, diha sa Palimpinon o diha sa Valencia igsoon sa ato nga imuhang lula si Chatua. Kumusta maron ang imuhang mga uyuan diha sa Valencia. Maayong buntag sa imuhang mga igsoon diha dapit sa Valencia Dumaguete City igsoon. Maayong buntag sa tanan nga mga Katubig family. Maayong buntag kanimo diha brother Ronel Katubig igsoon sa mga Katubig family, sa mga Tulabing family, sa mga Malgi family, sa mga Buagas family, o sa tanan nga mga Villagantol family, Dong Rosros. Maayong buntag kanimo diha Dong Rosros. O sa mga Baldado family, paring Indoy Baldado, maayong buntag. O sa tanan nga mga Badoy family, Dong Ernesto Badoy, Dong Artemio Badoy. O sa mga Obira family, ni Dong Roger Obira. O sa tanan nga mga Makay family, sa tanan nga mga Kalibo family, o sa tanan nga mga Romano family sa maong adapit ya sa Kanghatap, Paleo, Tanhay City, mga Pinanda. Sa tanan nga taga Paleo, sa tanan nga taga diha sa David sa Nagpaan, o
o sa mainit, maayong buntag kaninyo nga tanan. Labi na diri sa namunbon igsoon, sa tanan nga taga namunbon sa mga Caldo family, sa pamilya ni Paring Johnny Caldo, sa pamilya ni Paring Udoy Caldo, sa pamilya ni Paring Isi Caldo, sa pamilya ni Paring Ezekiel Caldo, o sa pamilya ni Nonggirong Caldo Exxon, o sa tanan nga mga Robiti family, Gauroni, Robiti, buntag kanyang tanan. Kumusta man ang imong anak? Naka-process o nakadayon na siya going to Taiwan sa iyang training igsoon ang Ginoo magaproteksyon magabantay sa iyang pagbiyahe sulod sa pila ka bulan nga training igsoon sa gitawag sa Farmer Association. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Kalunsag family nung Fredo. Mayong buntag kanimo diha nung Fredo Kalunsag, o sa tanan nga mga Villares family, Paring Tata Villares. Mayong buntag kanyong tanan sa mga Uyang Gurin. Mayong buntag sa tanan nga mga Uyang Gurin sa pamilya ni Paring Lito Uyang Gurin. May buntag kanyong tanan diha sa imong pamilya ni Mats Marife Maigsoon, sa inyong mga anak nga si Sister Manilin, si Pastora Charilyn, si Angelo, si Angeli, si Samuel, si Jutang, o sa mga imuhang mga apo nga si Ayan, si Yana, si Hope, si Janho, o si Inay Sophia, Fit, and Soy. May buntag kanyong tanan diha sa Namunbon, sa tanan nga mga Filomeno family, sa tanan nga mga Kalibo family, sa mga Himina family igsoon, sa pamilya ni Pastor Michael Himina, o sa tanan sa mga Loquinio family, sa mga Martin family igsoon, sa tanan nga mga Kalimot family, sa tanan nga mga Mercado family. Mayong buntag kanimo dia Brother Ansim, sa imong pagbisita din sa paghatod usab og mga ngalan alang usab sa ato nga mga greetings o mga pagtumbaya sa ato nga programa din sa kahanginan sa FM radio. May buntag sa mga Mercado family, may buntag kanimo dia Brother Ansing o ni Brother Sandrito Mercado, o sa tanan nga mga Istokoning family, o sa tanan nga mga Galaban family o mga Lopez family. Mayong buntag kaniyang tanan. Ilabi na diha sa pamilya sa mga Ardinia family igsoon diri tadapit sa babaw nga area. Mayong buntag kaniyang diha pamilya ni Nong Sidro Ardinia, pamilya ni Dong Marlon Ardinia, o sa mga Violeta family. Maayong buntag sa pamilya ni Brother Ayan, Violeta Mexon, o sa mga Landisa family, Dong Artemio, Sister Silly Landisa, o sa mga Kistasyon. Maayong buntag kaniyong tanan. Sa tanan nga Makalimot family igsoon, sa pamilya ni Dong Pimpi, sa pamilya ni Dong Rico, sa pamilya ni Dong Tony. Ilabi na sa to ang mga kaigsonan diya sa Namunbon, sa pamilya ni Brother Juan Robiti, Sister Ann Robiti, sa inyong matag pamilya, o ni Brother Janja Robiti, Sister Salsi, o sa inyong duha ka mga anak. Mayong buntag, o sa pamilya ni Nong Iboy Robiti igsoon, o sa tanan nga mga Robiti family. Adunay minsay si Brother Sam Proverbs amin. Mayong buntag sa kanimo diha niningtag na ulapit sa kabuntagon igsoon. Og salamat sa Ginoo sa tanan nga diri nga duol nga area igsoon, sa mga Kabanag family, pamilya ni Nong Dading Kabanag ng Mokrit, o sa mga Talon family, sa pamilya ni Sister Bibi Talon. Maayong buntag kanimo diha Sister Bibi, o ni Brother Rami nga naakaron diha sa Sigihor igsoon. Maayong buntag diri sa dapit sa duol na mga kaigsunan, sa pamilya sa mga Amanti family, ng Elisa Amanti, Dong Otto Amanti, o sa pamilya ni Sister Angging, o ni Brother Rico. Maayong buntag kaninyong tanan. Labi na sa kinabuhi ni Sister Ria Amanti, Sister Roxanne. Maayong buntag o sa pamilya sa kinabuhi ni Brother Junior, Junior Silva, pamilya ni sa kinabuhi ni Dong Randy Silva, sa kinabuhi ni Nang Pinting Silva, o sa pamilya ni Dong Johnny Silva, sa pamilya ni Paring Renato Silva, Mans Ragil,
Maibuntag kanyang tanan diha sa pamilya ni Dong Arturo Silva, o sa pamilya ni Exo Jimmy, Exo Jima Silva, o sa mga Silva family tanan Exoon, o sa mga Bolgado family, sa pamilya ni Nung Bunding, Dong Erning Bolgado, o sa tanan ninyo nga mga silingan, mga kasikbit ya sa David sa Lower Balong Exoon, sa Upper Balong. Ya sa dapit sa tagtad mga kaigsunan sa mga Santiago family, maibuntag kanimo diha sa pamilya ni Nong Paduring Santiago, sa pamilya ni Tung Giovanni Santiago, o sa pamilya ni Ninong Hermi Baldonado. Tingali mo bisita si Pastor Resi Baldonado nga gikan gayud sa Basay. Labi na nahibalo siya nga nindot naman ay kalsada gikan sa crossing Tarsing paingon diri, labi na dinhi sa FM Radio going to Payawan o Tanay City. Tagos na sa Exoon gikan sa crossing Tarsing diri sa barangay Santo Niño paingon sa Paleo dayon sa Palanas. Wa na gyud kay problema sa kalsada nga naman, bisang mag-scooter na lamang ka Exoon nga pinaka-lowered nga motor, pwede na kay highway naman. Unang salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo nga kaniadto perting pagkalisura, pagkabulo-balintong ta. Una nga kaniadto magpatag-asay ang motor, sumpayan, patasan hangtod mga lingtuwan, di nagka-recover kay piti ng taasa ang motor karon pamagpaay na sang layhan na usab Exoon og pukpok kay kining pagsikat-sikat ba. Una magtagak-tag usahay labi nang makaagi og hap. Una nga salamat sa Ginoo nining mao nga dapit dili lamang na highway, dili lamang na simento ang kalsada, naabay kuryente, naabay wifi connection mao hinungdan ini sa atong nga programa Luzon, Visayas and Mindanao, even sa mga nasod abot na ta og Brazil. Una nga doon na tayo mga kaigsuunan nga wa na ko ka sabot sa ilang istorya, mga ininsik o sa kato mga Latin word Exoon. Unang ako kong ipaslan nga ibinisaya na ko Exoon samot yun. Una nga akong giingnan nga sulay lang gud og istorya o kanang English ba kana magutay na balan nga ginagmay English tulor ka buok yes og no aduha ra gani o niya dunay ikatulo I love you very much. Wow, salamat sa Ginoo sa inyo mga kinabuhi nga pinaagi sa mga gadget o kahimanan nga gipiyal sa Ginoo. Kita, ikaw kung ako nakahimamat pinaagi sa media, sa Facebook Live o sa mga FM radio na nagapaligod nining mao nga dapit. Maibuntag kanimo diya Dong Roy Baldonado. Na mensahe si Ma'am Norberta Yutratsi gikan sa Bulong, Bindoy Negros Oriental. Good morning Pastor, request kong song nga gugma mo, awit sa gugma o sa ngalan mo. Salamat. Wow. Way sa payan Ma'am Norberta Yutratsi, kumusta mo diha sa Bulong? Naghulat-hulat si Ma'am Norberta nga mag-live si Pastor Gideon gikan sa Cebu City. O niya, doon na dahil lakaw si Pastor Gideon kahapon. Ako ni nga i-play ang imuhang request Ma'am Roberta, gugma mo sa gugma mo. Hindi naman masama kung ating itong gagawin, ngunit sana naman unahin ang bansa natin. Buhay Kristyan. O kang ikatulong sa ngalan mo. Ako may kasiguruhan sa grasya mo o kaluwasan. Ako na siyang ipasunod Ma'am Norberta ang iyong request sa gugma mo, awit sa gugma o sa ngalan mo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga iyong family diya sa Bulong, Bindoy Negros Oriental. Ang Ginoo mag-amping kaninyo o sa pag-usap karon nga ning sulod sa atong Facebook Live nga pwede lang mong maka-comments kung nasa mo nga nakasukat, although di na ko kayo kabisado ang inyong profile. Muna mangutang na gyud ko Exoon, although
sa ato nga programa adunay nagkalain-lain nga mosulod o muwan sa to ang Facebook live igsoon. May buntag sa tanan nga mga Pansito family. May buntag kaninyo diha ni Brother Budi Pansito sa pamilya ni Brother John Pansito o sa tanan nga mga Mabilog family, pamilya ni Brother Gumer Mabilog, Sister Alma Mabilog o sa inyo nga duha ka mga anak, Dong Alcin o ni Dong Alfred. O sa tanan nga mga Bayot family, mayong buntag kaninyo diha. O diri sa Punglo Exoon sa tanan nga mga Silva family, sa pamilya ni Brother Elmer Silva, Sister Cristina Silva, salamat sa Ginoo sa inyong pagkamadasigon diya sa pagduol sa balay nga nakuanan. O sa pamilya ni Sister Percy Silva, Brother Julie Silva, Brother Jobert Silva, Brother Hiner Silva, Sister Renami Silva, o sa tanan nga mga Silva family, salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Ilabi na sa tanan nga mga Samani family, pamilya ni Brother Jojo Samani, o sa mga sa tanan nga mga Malyosa family, sa pamilya ni Dong Soylo Malyosa, o sa mga Malyosa diya sa Kabagahan o dapit diya sa Kayari sa Pantaw 1 o sa Pantaw 2. Mayong buntag kanyang tanan diya sa dapit sa Kabagahan. Sa mga Banoy family o sa mga Retail family diha dapit sa Lunoy igsoon, mayong buntag. O sa tanan nga mga Bactol family diha igsoon, ningwas karon si Sir Harold Bactol, mayong buntag kanyang tanan diha sa Kabagahan. Kung lalo na yung mga Bactol family diha mga kaigsunan, mayong buntag kaninyong tanan. Ilabi na diha sa Dawis, Bayawan City, sa mga Bactol family igsoon. Mayong buntag diri sa mga Lasola family, sa pamilya ni Dong Dani Lasola, naglanog-lanog ron diha igsoon kay dunay trompa amplifier unya trompa igsoon. O sa pamilya ni Brother Dinas Andaya, mayong buntag kanimo diha Brother Dinas Andaya, ni Sister Renvin Silva Andaya, mayong buntag kaninyong tanan. O sa tanan diha nga mga magtutudlo gikan sa grade 7 hangtod sa grade 12, headed by Ma'am Reyes, mayong buntag kanimo diha Ma'am Reyes. O sa tanan nga mga magtutudlo gikan sa grade 7 hangtod sa grade 12. O mag-adlaw alauna sa hapon dunay mga bulaton alang sa General Assembly meeting sa mga ginikanan. Akong giawhag sa tanan nga naminaw nga nagapalibot ini sa Sign FM 95.3 o sa mga ginikanan. Doon na tayo meeting ug mag-adlaw dunay pagkahisgutan ang ato nga mga magtutudlo, mga maabdikon nga mga maestro dinhi sa ato nga dapit sa Punglo igsoon. May buntag ikan diya sa elementary, ikan sa grade 1 hangtod sa grade 6, may buntag kaniyong tanan diya sir, ma'am. Ang Ginoo magaproteksyon, magabantay sa inyo ang mga pagbiyahe, pagpauli, pagpaingon din sa kapukiran. Una nga sa inyo pagsekretisyo kaniadto, ang Ginoo diyon nagapaangay sa sa atong alagianan. Ako mahinumduman kaniadto everyday ko mag-travel gikan sa 2015 2018 igsuon tungod guys sa 2018 diri namin nagpuyo hangtod karon. Unang kaniadto kada Lunes, Santo, Biyernes o Sabado mag-travel ko buntag hapon unya wa patoy karsada. Unang karon nindot na kayo ang karsada. Muna nga salamat sa Ginoo, atong pasalamatan ang Ginoo sa mga panahon usab unya sa tanan nga naghimo ini. Mauna nga atong iampo usab ang atong panggobyerno, dili lamang sa aleluya tanan mga Kristohanon nga dili aleluya tanan kung dili dapat na kay panglantaw sa komunidad. Dapat ang tao sa kalibutan maka Dios, maka tao, makabayan, makalikasan. Maunay gikinahanglan nga ikaw ug ako ipagkataw sa kalibutan kanaan tay katuyuan. Maunay ikaduha nimo request Ma'am Norberta yo Tratsi awit sa gugma nga gikinahanglan ang Diyos ato sa gigugmaon ibidwa siya makita. So may butang sa tanan nga mga Santiago family,
paring Buboy sa Tiago, sister, paring Irma sa Tiago, may buntag kaninyo diha. O sa pamilya ni Dong Buboy Lasola, o sa mga Siray family, Dong Johnny Siray, o sa mga Balingit family ng Maria, Dong Jimmy Balingit, may buntag sa mga Palomar family, sa pamilya ni Dong Rumi, sa kinabuhi ni Dong Imi, sa pamilya ni Dong Bibi, o sa pamilya sa mga Silva family, Gaw Junior Silva, Gaw Bini Silva, o sa pamilya diha nga sa Bunglo Exoon, o sa tanan nga mga Ibanez family nga naas Nagawa, Sister Naila Ibanez Kabanag, maimpunta kaninyo diha. O sa pamilya ni Dong Alin Adlawon, maimpunta kanimo diha Dong Alin. O ni Dong RG Adlawon, maayong punta. O sa tanan nga duol-duol na area dire Exoon, sa pamilya ni Dong Sani Amante, maimpunta. Ilabi na sa pamilya ni Dong RG Azero, may punta kaninyong tanan diha Dong RG, uban sa tibok nimong panimalay. Ilabi na sa mga Pabro family, sa pamilya ni Nong Ilmi Pabro, sa pamilya ni Nang Emilia Pabro, o sa pamilya ni sa tanan nga mga pamilya diha maigsoon, sa pamilya ni Dong Chloe, ni Sister Jinky, may buntag kanimong tanan. May buntag pastor, request ko song turn it up. Ako ning itry. Turn it up. Ako ning itry ang imuha nga request. Tungod sa gibati ka mo nga umakan ako, ingon sa dili ako mahimutang kumalayo ka nimo, busa dili ug dili ako. Ako aron na siyang gipasunod. Dasing awit man di ini Exoon, kinigi mo nga request. Turn it up. Ako na ning ipasunod sa sulod sa ngalan mo. Request by Ma'am Norbeta Yutratsik, ikan kayo sa Bulon, Bindoy Negros Oriental. Maing buntag kanimo diha Dong Kaloy Aguilar, sa tanan nga mga Aguilar dinhi sa Punglo o diha sa Nasindan o sa Supuan. O maing buntag usab sa mga Palomar family, pamilya ni Dong Dong Nilo. Maing buntag kanimo diha Dong Nilo, sa imo nga pamilya. Maing buntag sa tanan nga mga Tano family, sa pamilya ni Sister Michelle Tano, sa pamilya ni Brother Saldi Tano, iso manakaroon sa Sister Sister Maria, o silang mga anak Dong Makmak, o ni Dong Jip, o sa pamilya ni Brother Carlito Senior Tano, Sister Elnas Tano, o ni Sister Mirian Uyanggurin nga nagwas kaniha Exoon sa atong Facebook Live. May buntag sa mga Uyanggurin family, o sa pamilya ni Sister Elaria Ilhig, may buntag kanimo da Sister Elaria, o sa mga Ilhig family, sa pamilya sa mga Badoy family, pamilya ni Brother John Ricky, o sa pamilya ni Brother Joseph Tuko, Sister Chingsing, ni Brother Bimboy Filomeno, sa mga Filomeno family, o sa pamilya ni Paring Joel, Maring Gigi Tano, o sa tulungin nyo ka mga anak, mayong buntag kaninyong tanan, o sa pamilya ni Maring Aisa, mayong buntag kanimo dia Maring Aisa Palomar, o sa pamilya ni Nong Alex ng Maming, mayong buntag kaninyong tanan diha, sa mga Lasola family. Labi na sa inyong mga kasikbit diha Exoon, ang Ginoo magapanalangin bisan pa man sa mga plano sa pagfellowship nining mao nga dapit abli ang pultahan, abli ang kanaan sa simbahan alang sa tanan. Mga unbeliever man o Kristohano, abli ang pultahan alang sa tanan. Mao nga welcome mo nining mao nga dapit sa tanan nga adunay pagplano sa pagfellowship, abli ang simbahan alang kaninyong tanan. O ang Ginoo magapanalangin sa mga katawhan na nagaplano sa pag-fellowship Exoon, nasayod ang Ginoo na ang Ginoo magapamuhat kaninyo. Sa mga katawhan nga nagaplano sa pag-fellowship sa adlaw
nga igsisimba, I declare blessing sa matapusan ninyo kaginabuhi. Mao na imong ikatulong nga request Ma'am na Roberta Yotratsi sa ngalan mo. Nga pinaagi sa ngalan sa Ginoo ang tao mabag-o. Pinaagi sa mensahe sa Ginoo ang tao magkinabuhi sumala sa iyang mga pulong mga mensahe. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Eliama family. Maayong buntag kanimo diha anong ino nang ili o sa tanan ninyong mga anak ni Sister Maing o ni Sister Maging, Sister Ipang o sa matagusan ninyo kapanimalay atong John Eliama, maayong buntag sa tanan nga mga Lacorte family, maayong buntag ni Dong Rogelio Lacorte, Dailote Lacorte o ni pamilya ni Day Ruina Lacorte, pamilya dili na ni Lacorte kay naminyo naman wala na ko kaila sa iyang apelido sa iyang bana. Sa pamilya ni Dong Romel Lacorte o ni Dong Rodelio Lacorte, mao ko'y naka-dispensa ng igsoon kay kung ang babay maminyo ang iyang apelido di na napadala ang apelido na siyang bana. Muna ang mga magtutudlo kung unsay apelido sa iyang pagkadalaga, matingalan na ng mga estudyante, lahi na malagi ni magtutudlo di ba? Pero maora, pero dili lahi na siya o ngalan kay ang dalon magod sa ngalan sa babae, ang ngalan sa lalaki. Salamat sa Ginoo. Maayong buntag kanimo diha sa pamilya ni Dong Jojo Bandoy, maayong buntag kanimo da Dong Jojo o ni sa mga pamilya ni Paring Ritsaw Tukoy Igsoon, maayong buntag kanimo da Paring Ritsaw Matsipang, maayong buntag o sa pamilya ni Dong Naldo Pabro Day Aurora, maayong buntag kaninyong tanan. Sa pamilya sa mga Bastona family, Dong Ritsaw Bastona, Paring Bising Bastona, kanunay yung nagsunod si imuhang anak, inyong igsoon nga ikan kayo sa Cebu City sa Minglanilla. Kagunon niya nagsunod nining ato nga Facebook Live igsoon. May buntag sa tanan nga mga Bastona family, o sa pamilya o sa ni Dailisa, may buntag kanimo Dailisa, Dong Ritsaw, may buntag o sa tanan nga mga Librando family, may buntag kaninyong tanan. O sa tanan nga naminaw sa Sign FM, may buntag kaninyong tanan. Ako lang ipahuman ang song mag-request ni Brother Sal Proverbs Exoon, ang iyang nag-request o niya mahuman na nikli, na may lain nga ning-request ang atong oras alas 6:30 naman na Exoon, alas 6:34 na sa kabuntagon. Dalaygon ang Ginoo ini nga tak na ugapit sa kabuntagon di araday ako nga mga ihatod nga ngalan diri maigsoon diya sa dapit sa kanatag sa pamilya ni Brother Juno. Tanaid nga kanunay guni silang nagsunod matod pa sa atong amigo. O niya maayong buntag usab kanimo diya Brother Alvin. Silingan ni Nung Alex, ang Ginoo magapanalangin sa inyong mga plano sa pag-fellowship nining maong kadapit Brother Alvin. Ang Ginoo maghatag yun o kadaugan ilabi na sa mga katawhan nga nagaplano nga pag-fellowship nining maong kadapit. I declare blessing sa matag usa o sa tanan nga mga pamilya, sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3. Ining maong kadapit may igsoon apli ni alam sa tanan. Lamang igsoon iginahanglan maminaw tas minsay sa Ginoo aron mahimutang magaydin niini. Dili pwede mga kaigsunan nga musimba musulod lamang ta sa usa ka organisasyon. Wa ganit ta kaila sa pastor, wa ganit ta kaila sa pastora, wa ganit ta kaila kung unsay kinabuhi sa magwawali. Dapat imong eksaminon si Jesus nagwali ang mga tawo nakabalo kaniadto nga si Jesus. Wow. Mao nga ikaw ug ako ikinahanglan o si sahon eksaminon o maganing daghang maiskap sa kalibutan kay daghang mosulod og online o niya moingon sulod mo ani registration 500 nya pila ka libog 500 mo ko register
sa usa ka adlaw. Ilang ka buok matangay sa usa ka grupo kritik ako kwartahan. Amo nang ikaw ug ako ang Biblia igsuon nagtug-an nagiya nato aron tadi pa-iskap. Aron ikaw ug ako makahibalo kung asa ta paingon ug asa tagikan ug unsay resulta human sa atong kinabuhi. O nga ako gipasalamatan ang Ginoo na pinaagi sa exercise Ginoo magaydid ka matug-anan ta sa insakto ug haom nga pagtulon-an gikan gayud sa Ginoo pinaagi sa balaang kasulatan. Mao nga nining mao dapat nagtuog ko na dili lamang nining mao nga FM radio papundar kung dili doon na pa'y mga FM radio nga ipial sa Ginoo nga iyahang ipadala sa mga alagad sa Ginoo nga nagpatinud-anon nga nagasunod sa iyang kampon teksoon. Mga tugad bida glory luyo sa mga problema, luyo sa mga pagsulay, maayo kayo ang Ginoo. Lamang ikaw ug ako magpakita sa sineryoso nga pagpangalagad ngadto kaniya. Mawan ang matingali kag trabaho, mawan ang makag-insaktong pangitaan, pero kung ang trabaho sa Ginoo imong itrabahoon igsuon ang Ginoo na mag-igo o mag-supply sa bisan unsang imong panginahanglan. Tested and proven na mismo sa mong kabalingon. Dunay mga panahon nga mawan ang tagtrabaho na mag-atong kasiligan sa pag-supply mismo sa tibok natong panimalay apan tugad bida glory sa diha nga kita mosugot mutahod mutuman sa planos Ginoo. Si Jesus niingon siya, ni ako Ginoo mutuman ko mutahod ko musanong ko kung unsay imong ipatrabaho. Nining mao nga dapit ang atong obligasyon mao ang pagtahod sa Ginoo, mao ang pagwali sa matuod nga mensahe Ginoo pinaagi sa balang kasulatan ug daghang nagahibalo even sa FM radio, even sa media Luzon, Visayas ang Mindanao, even sa laing mga nason mga pinangga. Lamang musugot ka kung unsay kabubuton sa Ginoo sa matagusan. Ikaw o ako igsuon dunay gitawag og pakigsaan, dunay commitment sa Dios o ikaw o ang Dios lamang nahibalo nining tanan. Dili na mistil pa nga imong i-broadcast sa tibok kalibutan nga ikaw angayan og takos ipakita sa imong ginuhatan, ipakita sa imong pinulungan, ipakita sa imong kalihukan sa kalibutan nga ikaw nagpag-o totally atubangan sa Ginoo. Mao nga si Jesus igsuon sa iyang pag-abot giinsakto na gyud, gihaon na gyud. Mao na ni imong nga request Brother Sal Proverbs English ni siya mga kaigsunan baso dili ata i-mute ani sa Facebook live. Mao nga ang ato nga station manager si Pastor Kidyo di ni siya mupli og English kay i-mute ang atong mga DJ mga kaigsunan sa Saint FM sa Dihulngan, i-mute mga igsuon o na nga atong pasalamatan ang Ginoo sa tanan nga nag-request karon o niya mag-ampo na igsuon atong pasalamatan ang Ginoo pinaagi sa mga pag-ampo. Muna nga si Daniel 3 times a day siya nag-ampo. Kita igsuon nag-ampo na diri sa atong programa gawas sa espesyal nga pag-ampo sa alagad sa Ginoo nga nag-inusara og dunay mga grupo og dunay kauban nag-ampo ta sa atong programa pag-abli, pag-close sa wali, pag-close sa programa kapila na ta nag-ampo. Unang ayaw na ibintaha igsuon mas more than 3 times ka mag-ampo sama sa gibuhat ni Daniel nawa gani siya tukpas lamon sa liyo mag-ampo na igsuon. Labing kamahanan og mahigugmaon kang Dios sa imong pagkabuotan nga Dios nga way sama kanimo amahan. Salamat o Dios sa imong patiguban o pagproteksyon kanamo gikan gayud sa pagsugod gikan sa alas 3 hangtod nining oras sa karon. Salamat o Dios ako kang gipasidugan gipasalamatan sa tanan nga mga viewer sa Saint FM asa tanang mga listener o mga follower sa Saint FM Lord nga nagasukat dinhi sa sitio Balog Barangay Santo Niño, Tanhay City, Amahan.
Salamat usab o Dios sa tanan karon nga mingwas sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, even sa laing mga nasod. Salamat Amahan sa imong pakig-uban sa matag usa. Labi na sa among station manager Pastor Gideon Canelario uban sa tibok niyang Panimalay, sa among general station manager Reverend Kim Ryan Magasaon. Amahan, ikaw usab magasupply sa ilang matag panginahanglan. Labaw o Dios, labaw sa tanan ning mao nga dapit. Salamat ugat sa atako kay pribilege gayunan na imong gihatag kanamo aron kami makapaambit sa imong pagkamayo pagkabuotan nga Dios. Among mga pag-ampo sa tanan nga naadunay mga pagplano sa pag-fellowship ning mao nga dapit, I declare blessing sa matag usa nila nga matinabuhi. Nga imong punon kining mao nga balay nga alampuanan sa mga katawhan nga matinud-anon nga nagatuman ug nagmapanibsanon sa imong pagkagamahan ang Amahan. Salamat o Dios sa pag-restore nimo sa mga kaigsunan ining mao nga dapit. I declare blessing sa ilang kinabuhi nga sila kanunay nga nagkinabuhi sumala kayo sa imong pabubuton Amahan. Salamat o Dios sa mga pulong mga mensahe na minglanog ining mao nga dapit ining mga tagnaa karon nga miabot sa nagkalain-laing nasod sa tibok kalibutan Amahan, nga mahimo namo ning kaagabay, mahimo namo ning pundasyon, mahimo namo ning kahayag, mahimo namo ning iwag sa among kinabuhi nining silong sa langit, Lord Jesus. Salamat o Dios sa tibok namong Panimalay dinhi sa mao nga dapit sa ato ang among mga anak, sa among ugangan, sa tanan namong makaigsugan dinhi sa balok ug dapit sa Pilipinas. Salamat Amahan nga ikaw magapanalangin na nasayod ako o Dios nga dili pala di aduna pa kay daghang pang mga katawhan kanang pagkahiusaon ining naginapos nga mga panahon. Dungog o himaya nga nahalagid kanimo ang tanan. Salamat o Dios sa imong pag-sustain. Salamat o Dios sa imong pagpanalay ug pag-supply sa tanan namong mga panginahanglan. Dungog o himaya nga nahalagid kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Salamat sa Ginoo. Salamat sa inyong pag-iguban. Luzon, Visayas at Mindanao sa samang takna, sa samang higayon o niyang katawon alas 3 ang atong programa. Ang imong pulong mula parahan sa o kahayag sa akong mga alagianan. Ang imong pulong mula parahan o kahayag sa akong mga alagianan. Ingon diha mga kaigsunan sa Salmo 119 versikulo 105. Ang imong pulong mula parahan sa akong mga tilo kahayag sa akong mga alagianan. Sa isang mga programa ang pulong mo kinabuhi ko ni Pastor Gideon Canelario, makita ka na sa Mateo 4:4. Dili lamang mabuhi ang tao sa panlamang, kundi mabuhi ang tao sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Matod pa diha sa Mateo 6:33, apan unahan ninyo pagpangita ang harian sa Dios ug ang pagkamataro kay kining tanan magabutang ikadugang ra unya kanini. Wow. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-iguban. Manamilit na inyong ubos nga lagad, ubos nga sulugoon, ubos nga higala, ubos nga amigo sa FM radio o sa kahinginan sa media o sa tibok kalibutan. Maayong buntag ka natong tanan mga kaigsunan sa ngalan sa labing halagdon nga Dios o sa tibok pwersa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Canelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Magasaon. Iano sa inyong ubos nga lagad, manamilit sa pag-ingon, ang grasya sa Dios ug ang pag-igambit sa balang Espiritu Santo, magauban sa tanang mga balaan. Ang inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga amigo sa kahanginan, sa FM radio o sa media, Luzon, Visayas and Mindanao, even sa laing mga nasod. Pastor Safre Canelario, nagasukat din sa Sitio Balong, Barangay Santo Niño, Tanay City. Maayong buntag o maayong pagpangapigsoon, maayong pagmamahaw. Ang Ginoo magabutikso magabantay sa tanang panahon sa atong mga kinabuhi.